Live gikan sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa Amihanang Sugbo malipayong Election Day kanatong tanan dinhi sa siyudad o sa probinsya sa Sugbo o sa ubang bahin sa Pilipinas o tanang mga Bisaya sa nagkalailain nga kanasuran sa kalibutan. Nagasalamat inyong mingi padayon sa inyong mga Pinoyanan o sa inyong mga kasing-kasing karong sa iyong buntag o nakachamba mo o tune in live sa atong broadcast. Doon natin latest weather forecast gikan sa Pag-asa. Doon ay low pressure area nga nakitaan sa silangan nga bahin sa Kabisayan. Ibabaro hinuon nato din sa Sugbo. Wa tay direkta nga epekto nga mahiaguman pero magpadayon ang atong localized thunderstorms. Patak-patak kapag uwan, pagpanugdog o pagpangilat. Ang aumento sa presyo sa gasolina o ang laslas sa presyo sa krudo o sa kerosene. Ang specific nga amounts ipahibaw na sa mga oil companies pila ka oras gikan karon. Karong higayuna abli na ang mga presinto para sa mga senior citizens o sa persons with disabilities. Gihatagan sila og pribilehiyo nga maguna og butar gikan alas 5 sa kadlawon hangtod sa alas 7 sa buntag. Inika alas 7 sa buntag ang regular voters katong way mga disabilities katong 59 anyos paubos, bahimo na makabutar hangtod alas 3 karong hapon. Doon natin kinatibukan detalye kung sa'y angayin niya ng batayan sa inyong pagpili sa inyong mga barangay kapitan, sa inyong mga barangay konsyal, sa inyong mga opisyal sa sangguniang kabataan. Karong buntaga sab, atong susihon ang pinairanay sa promosyon sa Bureau of Fire Protection. Interesado ang Department of Interior and Local Governments, DILG, nga mususi doon ay doon na ba tinuoy pangwarta ang promosyon sa Bureau of Fire Protection? Samtang nitibugsok ang ratings nila Presidente Ferdinand Marcos Jr. o Vice Presidente Sara Duterte Carpio din sa Pilipinas, nakadawat o pasinungog gikan sa Estados Unidos sa Filipino community sa Estados Unidos si kanhi Vice Presidente Lenny Robredo o ubang outstanding Filipinos. O kumusta man ang gubat sa Israel o sa Hamas, doon natay labing uwahing mga detalye nga ikahatag ninyo o kining iskandalo nga naglambigit sa primero ministro sa Israel nga si Benjamin Netanyahu. Nitibugsok pag-ayo ang popularity rating ni Netanyahu mura sa Marcos Duterte pero mas grabe tong iya ang popular kainas ni Netanyahu tungod sa iyang mga iskandalo. Ipasangilan na siya pangurakot, pagpanawat og suburno gikan sa mga dagkong negosyante diha sa Israel o sa ubang kanasuran sa kalibutan. In fact, gikasuhan na siya. Nakaroon na siya kasong giatubang. Pero tungod sa kalisod sa mga politikanong partido sa Israel, pagpangita o alyansa, siya ay nabalik. Maru magainis ni Netanyahu, nabalik siya pagka-primero ministro. Pero si Netanyahu di na napakita sa publiko. Kaya kung mapakita siya sa publiko, buhan siya, suliyawan siya. Maunang karon nanago sila o sa luxurious kaing nga mansyon nga gipahuaman nakatag-an ka sa laing adunahan nga negosyante sa Estados Unidos nga dunay business interest diha sa Israel. Wa gyud kaikog, wa gyud wow si Netanyahu atong subayon kining labing uwahin niyang iskandalo. Samtang liwa sa kalagalag or unya sa Nobyembre 2 sa All Souls Day ipagawas ang kinabag-uhan o posibleng mo nay katapusang kanta sa The Beatles. Mao ni kantaha nga naa si John Lennon ang iyang vocals, naa si Paul McCartney sa bass o sa guitar, naa si George Harrison sa lead guitar o naa si Ringo Starr sa iyang drums o sa iyang backup vocals. Unsa ning bag-ong kanta sa The Beatles nga ipagawas karong Nobyembre 2 atong subayon karong buntaga. O si Taylor Swift, mao'y labing uwahing bilyonaryo nga mag-aawit ni Taylor Swift tungod sa kalampusan sa iyang Eras Tour dito sa Estados Unidos, moabot ni Singapore o sa uban pang kanasuran sa kalibutan sa musunod na mga buwan. O sa atong National Basketball Association, ang resulta sa daghang mga duwa sa NBA gahapon, mag-schedule sa mga duwa sa NBA, in fact, nagsugod na ang duwa sa Denver Nuggets sa karong orasa atong subayon ang score karong taon-taon. O ang viewers' views, ang mapuslano ninyo nga mga reaksyon sa mga isyong natuki o wa matuki sa atong mga programa. O sa atong kasayuran kinoy-kuyan, kining gimmick karon ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio nga mangatkat siya o kabukiran, niya mukhaon siya karindiriya. Unsa ka katuuhan kining iyang
giproject nga imahe niyang pangmasa na magsige man tag kahinumdum nga kapin upat kagatos ng iyang mga gwardiya. Ano itong kuy-kuyon karong buntaga? Kumusta ang atong kahimtang sa panahon ang syudad ug ang probinsya sa Subo padayong init ug alimuot tibok adlaw karong adlawa? Sigon sa PAGASA, alas 3 ganin ang kadlawon doon nakita nga low pressure area nga himutang sa 995 kilometers east sa Visayas. So naa ni duol sa Samar provinces, Leyte provinces. Apektado ang tibok Eastern Visayas ining low pressure area. Mas dako ang kahigayonan sa pag-uwan sa Eastern Visayas ug sa tibok Bicol region. So apil sa Eastern Visayas nga mas dako ang kahigayonan sa pag-uwan ang Leyte, Southern Leyte, Biliran, Samar, Northern Samar ug Eastern Samar. Kita din sa syudad ug sa probinsya sa Subo ingon man sa Bohol, sa Negros Oriental ug sa Siquijor, patak-patak nga pag-uwan, pagpanugdog ug pagpangilat, mapanganuron nga tus mapanganuron kaayo ang atong kalangitan tungod sa localized thunderstorms. Mausab ni kahimtang sa panahon sa Bacolod ug sa Iloilo ug sa tibuok Western Visayas, mausab ni kahimtang sa panahon sa tibuok Visayas. Surigao del Sur, Surigao del Norte, amihanang Mindanao, Southern Mindanao, Western Mindanao. Ug mausab ni kahimtang sa panahon sa tibuok Metro Manila. Ang Northeast Monsoon tuwa sa Northern Luzon o sa Central Luzon. Mas uwanon sila, mas bugnaw sila, mas tugnaw sila ng kikayuna tungod sa amihan. Dinis atong syudad o sa probinsya sa Subo, pahibaw ta sa PAGASA, posibleng Nobyembre, panato babatyagan ang kabugnaw sa amihan. Ang good news mao nga sunod adlaw, Nobyembre 2 na. Kay Nobyembre 1 na unya sa Miyerkules apohon karon semana. So hopefully madungan sa pag-abot sa Nobyembre ang pag us-us padung dinhi sa Kabisayan ug sa Mindanao sa mas bugnaw nga hangin sa amihan. Unsay aktwal ninyong kahimtang sa panahon? Nag-uwan mi diri sa Barangay Kasili sa Konsolasyon sa amihanang Subo kagabi. Dugay-dugay tong uwan na, kusog ang uwan, nituang niya pagkataw-taw, bundak na sabdi, nasama kakusog sa una, pero nabasa ang tibok ng mong palibot. Kumusta man ang inyong kahimtang sa panahon? Ibutang palihog diya sa atong comment box. Specify lang inyong mga lugar. Aron mas mulapad pag yun ang atong pag-aninaw sa atong palibot. Ang maayong balita, madayon ang paglasla sa presyo sa krudo o sa kerosene. Ang di maayong balita, madayon sab ang pagsaka sa presyo sa gasolina. Sugod na ni Ugmang Adlawa. Ang specific amount sa kausaban sa presyo sa mga produkto sa lana ipahibaw sa mga oil companies sa musulod ng mga oras. Usually before noon today, mahibawan na nato kung pila ang us-us sa krudo o sa kerosene o pila ang saka sa gasolina. Ay mo kabalaka, ang pahibaw sa Shell, maurasan na pahibaw sa Petron, maurasan na pahibaw sa Caltex, maurasan na pahibaw sa Chevron, maurasan na pahibaw sa Phoenix. Magkinupiyahay ni up to the last centavo ang mga oil companies sa ilang presyo. Ang among ikahatag ninyo ni orasa, maulang una ang mga bana-bana sa ato mga eksperto sa industriya sa lana, ingon man sa kadaguan sa Department of Energy. Ang gibana pa ng las-las sugod ugma Martes sa presyo sa krudo, 1 G's ngadto sa 1.40 kada litro. Ang banabanang aumento sa presyo sa gasolina, sugod ugma Martes, 40 centavos ngadto sa 70 centavos ang kada litro. Samtang ang banabana nga laslas sa presyo sa kerosene, sugod ugma Martes, 90 centavos hangtod 1.20 kada litro. Sugod na ugma. Atong subayon, karong taon-taon, ang pahibaw sa mga oil companies, ug doon na natay klaro nga idea, pero madayon na ni. Sa ato pa, kung di krudo ang imong gasolina, ayaw sa upatubil, pero kung di gasolina, di krudo imong gasolina, kung krudo ang gigamit sa imong sakyanan, ayaw unang patubil, pero kung gasolina ang gigamit sa imong sakyanan,
patubil na, wa pay ugma. So karong gabi ang katapusan yung last chance sa pagpatubil aron maka-avail ka sa mas barato na presyo sa gasolina kay Musaka na na unya ugmang adlaw. Unsa may nahitabo sa itong Philippine Stock Exchange? Nga namoy gihimong latest indicator sa kaluya sa ekonomiya sa Pilipinas. Kaya ang performance sa atong stock market sa Pilipinas, hilabihang luyaha kung ikumparar sa atong silingan ng mga nasod sa Southeast Asia. Gipasabot sa mga ekonomista na ang performance sa atong stock market mo na itimaan unsa ka baskog o unsa ka maluyahon ang atong nasudnong ekonomiya. Sigun sa mga eksperto sa Bloomberg, kining Bloomberg ang ilang negosyo magsigil ang paghatag nato og economic data sa nagkalilain kanasunan sa kalibutan. Unya ni pabatyag ang Bloomberg na dunay sa sila presensya dinhi sa ato sa Pilipinas. Ang data sa Bloomberg nagpakita na ang atong Philippine Stock Exchange maoy kinaluyahan og performance kung ikumpara sa atong silingan ng mga nasod sa Southeast Asia. Ang atong daily average daily turnover mukabat lag 74.57 million US dollars. 6 times smaller kaysa atong gisundan nga Malaysia. Sus gabi ha. Di times 6 ang stock market activity sa Malaysia kung ikumpara sa ato sa Pilipinas. Ang kinatibuk ang balur sa atong Philippine Stock Exchange, 5% ra sa inadlaw nga trades sa Thailand. O 10% ra sa exchange, stock exchange sa Singapore. Ang Vietnam, mao na roy ikaduhang labing aktibo nga trading market sa tibuok ASEAN, na biyaan ata sa Vietnam, kapindra 300 ang nalista nga mga kompanya sa Vietnam. Pero kasagaran sa malambuon kayo nga activity sa stock market sa Vietnam, gumikan sa mga local investors. So, ang ilang mga lokal nga mga negosyante mo nibubo sa ilang puhunan o nipalambo sa ekonomiya sa Vietnam. Matod sa mga ekonomista, kining atong mga stock markets, maini nga timaan unsay kahimtang sa atong ekonomiya kay mo reflect sila sa kinatibuk-an nga balor sa mga kompanya nga nalista sa stock market. Sa ato pa kun maayo andagan sa ekonomiya, ang mga kompanya mas dako og ginansya. So mas putaas ang presyo sa shares of stock sa mga stock markets. Sa pikas nga bahin, kung ang ekonomiya luya, ang mga kompanya mas gamay sab og ginansya. Nagpasabot ng ilang stock prices mo us-usab. Ang Philippine Stock Exchange dul-a na usak kagatos katuig. Unya, iwit na sa similarly situated countries sa Southeast Asia. Naunsa man ang ato ekonomiya sa Pilipinas. Natukod ang atong stock market sa Pilipinas isip Manila Stock Exchange adtong August 8, 1927. Dayon adtong December 23, 1992 nahimo siyang Philippine Stock Exchange. Sa ato pa karong 2027 mag 100 years old na ang atong stock market. Unya pertintong luyaha. Usos mga rason gitumbok sa mga ekonomista ang mismanagement sa ekonomiya ubos sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Nagayo lang ang pag-arpar nga we are the fastest growing economy in the world pero ang atong inflation nagpabilin nga paspas ang pagsaka, mas paspas ang pagsulbong sa presyo sa nag-una nga mga palaliton. Ang kalisod sa atong katawhan wa gihapon mahatagi og ayuda hantud karon sa administrasyon. Pero para sa mga ekonomista, ang labing dako gyud nga rason ngano nga nagpabiling og nisamot pakaluya ang ekonomiya kay na-realize sa katawhan ang liderato ining nasura. Gihatagan og benefit of the doubt ang Marcos administration sa unang mga buwan. In fact, sa unang tuig sa iyang pagduma sa Pilipinas, unsay nakita nila? Pulos lang istorya
ang giingon nga pagpalambo sa ekonomiya wa mahitabo ni luya hinuon ug samot ang atong ekonomiya. Ug diha nila na realize, uy, tuo di ay ang bag-o ni presidente sa Pilipinas anak man din ni diktador. Kining bag-ong liderato sa Pilipinas, ang presidente o vice-presidente, mga liwat man ini sa badlungon ng mga liderato sa nasod. Ang vice-presidente, anak sa mamumuno sa kapin 30,000 ka mga biktima sa drug war. Sud sa unom katuig from 2016 to 2022, ang presidente, anak ni Ferdinand Marcos Sr. nga sigon sa Guinness Book of World Records, mo'y labing dakong kawatan sa tibok kalibutan, sa tibok kasaysayan. Gipahibaw sa Philippine National Police nga pertindighanan nilang nadakpan nga nakalapas sa gun ban sa Commission on Elections para sa barangay o sa ngunayang kabataan elections nga magsugod na karong taon-taon ang pagpangabli sa mga presinto. Pero atong klaruhon na, ang mga presinto abli na as early as 5 a.m. today para sa mga senior citizens, para sa persons with disabilities o para sa mga babae nga nagsabak. Pero para sa mga regular voters, karong alas 7 sa buntag ang pagsugod sa botasyon. Gituyo ni aron ang mga sakop sa vulnerable sector sa o segment sa atong population dili ma-appeal yag duot-duot, dili ma-appeal yag linya nga pertindugaya sa pagbotar. So hopefully atong mga senior citizens gikuyugan sa mga sakop sa ilang pamilya, ang mga nagsabak nga mga babay gikuyugan sa ilang mga bana. Sa ato, ang kuyog ini mga PWDs, mga seniors o mga pregnant women, mahimo sang makabotar. Basta botante sab sila anang presintuha. Nga usually mao ang kaso kay sakop pa mo sa pamilya, parihara man mo barangay, parihara man mo Pinoy-anan, maura ang presinto na inyong nahimutangan. So makatabang sa butar kaysa mubalik na sad sa paglinya ang mga escorts. Matod sa Philippine National Police, nakadakop silang 1,922 ka mga suspects sa paglapas sa gun ban. Kining dinakpanay na hitabo lang atong sukad hangtod atong Oktubre 27. Kining mga nadakpan sa kapolisan. Patinikana no, dulaan na 2,000 ang nadakpan nga naghupot o mga armas nga way mga permiso sa pagdasil ang armas gawa sa ilang mga Pinoy-anan. Kay atul sa election period, di man ka makadasa imong armas gawa sa imong bahay, gawas kon makakuha ka og exemption gikan sa Commission on Elections. So, i-consider ka nakalapas sa gun ban sa Commission on Elections. Nakasakmit sab ang kapulisan og 1,454 ka mga armas. Mao ni ang way mga permiso, permit to carry outside residence. Matod sa Philippine National Police, doon na sa kapin 2,300 ka mga armas ang nadeposito para safekeeping. Doon ay 1,683 ka mga armas ang gisurrender ngadto sa kapulisan. So imbis dakpan, gisurrender, gitahan na lang ngadto sa mga polis. Hangtod October 28, karong tuiga, sa tumaduha ka adlaw sa dipang eleksyon karong adlawa, doon ay 151 ka mga election-related incidents nga na-report ngadto sa kapulisan sa tibuok nasud. Salamat na lang, dili kay daghan ang mga dugoong insidente dinis ato sa Subo o sa Central Visayas. Gikan sa Agosto 28 hangtod Oktubre 27, doon ay 317,596 ka mga checkpoints ang natukod sa kapolisan o sa COMELEC dinis sa Subo o sa uban pang bahin sa Pilipinas. So hinaot nga ang ka-abdik sa itong kapolisan, ang ilang igpit nga pagpatuman sa mga lagda batok sa illegal nga mga armas, makatabang paghimong hapsay, malinaon, dili unta kaayo dugoon. Kung mahimuwa na lang yun unta dugo nga bumanaw atol sa eleksyon sa barangay o sa ngunayang kabataan karong adlaw. So, sinireklamo ang pipilas ato mga botante nga nangadaon. Kuno unta silag mata ni ato silag Ramon Duterte National High School sa Guadalupe, di silang kabutar kay wa pay mga watchers. Na mga teachers, wa pay mga watchers.
Grabe ha. Ang mga political parties wa ma-appeal og brief na mga dlawon og abli ang mga presinto para in town sa mga senior citizens og sa mga persons with disabilities. So karon makuyog na lang sila anang panon, alas 7 pa sila makabotar kay mo pa iabot sa mga watchers. Wa ni ma-appeal sa briefing sa COMELEC ngadto sa mga political parties na mosayo ang mga watchers aron makasugod in town ang wa man sa gugka ini ma pahibaw bas COMELEC karon gahapon naman ni sugod nila pahibaw nga abli di ang mga presinto as early as 5 a.m. para sa mga seniors, para sa mga persons with disabilities. Aniya mga tugon sa mga lagda sa elections, unsay atong mahimo, unsay di nato mahimo sa atong pagbutar karong adlawa. Una, gamit og folder pag cover sa imong balota. So kanang imong balota mahimo nimo nang i-shade nga bantang sa tanan, pero ubos gud sa lagda imo ginang i-cover. Kay secret balloting ba yan eh? Dili mahibawan. Supposedly, di nimo ipahibaw sa mga tao kinsa imong gibutaran. Ikaduha, likayi ang pagpapas sa imong shade. So pagbantay sa di pa ka mo shade nga mauna gina, ayaw butangi og lain nga marka ang imong balota. Kay kuya mas spoiled ang imong balota, di na maihap ang imong boto. Ikatulo, human sa imong pagbutar, ihatag ang balota ngadto sa mga magtutudlo og biya sa presinto aron kahatagan og luna ang uban. So ayaw pag standby diha magtanaw-tanaw pa ka sa uban pa mga botante, maghuot mo, limuot kaayo ang mga presinto. Ikaupat, kausara ka mo butar. Dili ka makapuli sa ubang botante. So nakabutar na ka, mayin ka butar kog balik ma'am kay ako'y butar para sa kong tiyo. Dili pwede. Kausara gid ka makabutar. Ang imong tiyo mao jud mo butar, dili siya maka-delegate sa iyang katungod sa pagbutar nimo. Ikalima, ayaw gisia, ayaw kumuta ang imong balota. Kay kuyaw, dili maihap ang imong boto. Ikaunom, ayaw litratuhi, ayaw pag-selfie uban sa imong balota, diha sud sa presinto. Ikapito, ayaw panagana pagpangutana kung doon na kay malibgan. Aron dili ka mahinayak, masayop na hinoon ka diha sa imong pagmarka sa imong balota. Na ang mga watchers, na adiha ang mga magtutudlo, andam na silang tubag sa imong tanang pangutana kay maayke na silang pagka-brief sa Commission on Elections. So ang regular elections magsugod alas 7 sa buntag hangtod sa alas 3 sa hapon. Pero gitugutan sa COMELEC ang mga senior citizens, ang PWDs o ang mga pregnant women sa pag-una-una pagbutar from 5 a.m. to 7 a.m. Pero sa kaso sa pipila ka presinto din sa Cebu City, wa mo abot ang mga watchers. So hantun karon nagpaabot na muabli na alas 7 karong buntag ang mga presinto. Para na sa mga regular voters, mapunsisok intong appeal ang mga senior citizens o ang mga persons with disabilities. Mahimong kuyugan ang mga seniors, ang PWDs o ang pregnant women o mga escorts ubos sa kondisyon na butante sila sa samang presinto. Aron paapilo na sila butar. Ang mga botante nga nagpangidalog 15 ngadto sa 17 makadawat og mga balota para sa SK. Ang mga botante nga magpangidalog 18 ngadto sa 30 makadawat og duha ka balota. Balota sa SK og balota sa regular elections. Ang mga botante nga 31 anyos pataas makadawat og usa ka balota para sa barangay. Ang iskutinyo sa mga boto og ang proklamasyon sa mga mananaog musunod dayon inig sira sa mga presinto alas 3 karong hapon. Dili ni automated, so dili ni mahuman dayon. Doon na pa ni mga pila ka oras na itong paabuton una mahitabo ang proklamasyon. Pero gamay raman ang barangay, so sayon na kayo maproklamar. Di naman isumpay ang mga resulta sa pikas ng barangay. Inig kahuman sa mga presinto, iskutinyo sa mga presinto ang barangaya, maproklamar dayon ang mga mananaog. Kung sigun sa COMELEC, ang maproklamar ng mga mananaog, maka-assumer na yun sa ilang katungdanan. So mga incumbent ng mga barangay officials, kung wa mo managan o nahumana ang iyong termino, panghipos na lang mo daan. Kaya posible, by 4 p.m., 5 p.m., 6 p.m., doon na ibagong barangay kapitan, barangay konsyal sa inyong barangay, bakantihin na inyong opisina. Mahimo na silang mo-assumer sa barangay hall.
ang bago na pili ng mga opisyal. Kaya ang inyong termino, napupos na atong Disyembre. Hold over na lang na ang inyong pagpabilin sa pwesto. Sigun sa desisyon sa Korte Suprema na nagdeklarar nga unconstitutional ang balaod sa Kongreso na nag-uswag sa eleksyon. So supposedly ang eleksyon at doragidotan ng December 2022. Illegal ni ang pag-uswag ng Oktubre. Pero for practicability, yagaw na matapag-ayo kung mo insister ang Korte Suprema na human naman ang Disyembre 2022, karon na lang Oktubre 30 ipahigay ng eleksyon. Pero ang term of office, ang tenure sa mga opisyal, di kaabot tulo ka tuig. Kaya nakanaan naman ang ilang termino magsugod unta atong Disyembre. So pila na kabuan? Napo kabuan ang naiban sa termino sa mga opisyal nga mapili karong dulaan o sa katuig ang mawa sa ilang termino. Ang mga kandidato o kandidata nga mo'y kinadaghanan o boto, mahimo dayong iproklamar o mahimo dayong mo asumer sa ilang mga pwesto. Nagpasabot ni nga ang matag barangay, dunay ay bagong barangay kapitan o masublian nga barangay kapitan sud karong adlawa. Ang mga SK chairpersons o mga SK members, kailang andam na sa mo-vacate sa ilang mga opisina kay ang iproklamar ng mga mananaog maka-assumer dayon sa ilang katungdanan. Lahit manguni sa una nga maka-assumer ka on a specific future date. Karon dili. Mo-assumer dayon ka diha kay nauhi na gani og napo kabuan ang pag-assumer sa bag-o mga opisyal sa barangay og sanguni ang kabataan. Gibanabanang muabot og 300,000 ka mga volunteers sa SISIMPEL, sa PPCRV, sa NAMFREL o sa ubang mga watchdogs nga mutabang sa COMELEC pagpahigayon sa eleksyon sa barangay o sa nguniang kabataan. O pahinomdom lang karong adlawa, special non-working holiday. Gideklarar sa Malacanang na way trabaho karong adlawa aron makabuylog yun ang mga botante sa pagpauli sa ilang mga probinsya, pagpili sa ilang labing takos, hopefully labing ligdong o labing kasaligan na barangay kapitan, barangay konsehal, SK chairperson o SK members. Good luck tanang mga botante o good luck tanang mga kandidato o kandidata. Hinaut atong tumanon ang mga lagda, tabang tas COMELEC pagpatuman sa mga lagda, tabang tapag dokumento sa mga kalapasan sa mga lagda aron masilutan o mutagam kining mga namintaha. Mga magbubuhi sa Cebu City, palihog pag seatbelt mo, kuya mo mga hagbong sa inyong lingkuranan. Kay ang Cebu City government nagkinahanglan usak ka gatos ka bilyon ka pesos sa sunod tuig para sa mas dako nilang budget. Sumay nasud aning bakukang ni Cebu City Mayor Mike Rama. Ay, nagbakasyon na raw sa kunos Australia. Naghangking problema ang Cebu City. Ang mayor, sige lang bakasyon. Karong tuiga, ang budget 50 billion pesos. Kadudahan pa kung makakolekta ba silang 50 billion pesos. I don't know, pilay latest na figures kipagawa sa Cebu City Treasurer's Office. Pila na ilang nakolekta nga buhis. Ang manamana, di gani kabot katunga ang makulikta nga buhis karon tuiga, so di kaabot sa 50 billion pesos nga budget. So mangutang na sab ni ang Cebu City. Na next year, gi-times 2 pag yun. Naglisod na sila sa 50 billion pesos nga koleksyon karon tuiga. Next year, gihimong 100 billion pesos ang budget gipangayo ni Mayor Mike Rama gikan sa Cebu City Council. Usaon man ni pagkulikta sa Cebu City government. Mao ni ang makapahagbong ninyo sa inyong lingkuranan. Sigon sa budget officer sa Cebu City nga si Attorney Jerome Castillo, usan is labing sinaligan ni Mayor Mike Rama, taga konsulasyon no bago ni si Attorney Castillo. Umintuhan ang real property taxes. Dako ang uminto ko no sa real property taxes sa Cebu City. So ang buhis yuta mao'y umintuhan. Hinaut dili sa dublihon ang buhis sa yuta sa Cebu City. Matod ni Attorney Castillo, niabot og 100 billion pesos ang pangayoon nga budget sa Cebu City
sunod tuig tungod sa climate change. So sakay sila, front seat sila sa climate change. Dako kuno kay problema sa Cebu City tungod sa climate change. Ni grabe kuno ang atong pagbaha. Mao na nga katunga kuno sa 100 billion pesos nga budget gastuhon pagpadlong sa climate change. Gilngiga manulti ani Cebu City government. Ang ubang kanasuran nangita pagsulbad sa climate change, sila nakakita na sila sulbad, dublihon ang budget. Duwar ba takakita og benepisyo sa 50 billion pesos nga budget pag mitigate sa baha sa Cebu City? May unta ba og doon na sila programang napakita nga malampuson, yan, nakuwang lang sila og kwarta aron kasusinihan ang programa. Wa gid sila programa as in, wa sila hanaw unsaon pagsulbad ang problema sa baha sa Cebu City. Ang gibasol na hinoong Mayor Mike Rama ang mga private establishments nga mo'y responsable sa baha. Ang responsibilidad pagtarong sa itong drainage, iya man sa Cebu City government. Ang mga private establishments nga iyang gibasol, maumanggani hinoy mga biktima na guba ang ilang negosyo, na guba ilang kaptangan tungkol sa grabe nga pagbaha. So 50 billion sa 100 billion pesos nga pangayoon sa Cebu City government para sa sunod tuig para climate change. Of course, why detalye kung sa paggasto ang kwarta para climate change. So may kay sila bang muhisgot og kantidad, unya na ng detalye kung sa programa nga ito pasiguro, basta hatagin na yung kwarta raan. Krapiha ining opis administrasyon ni Mayor Mike Rama. So nagkadugay, sayon sabton ang pasidaan ni kanhi Mayor Tami Usmenia na si Mayor Mike Rama maoy labing dakong problema sa Cebu City karon. Mas seryoso siyang problema kaysa baha, mas seryoso siyang problema kaysa trapiko, ang iyang pagkadi kamao, ang iyang pataka nga liderato sa Cebu City Hall, maoy labing dakong problema karon sa mga Cebuanon. So pila may aumento sa real property taxes nga pangayoon sa Cebu City government? Wa pay kantidad. Pulos ni way detalye. Mga ballpark figures lang niya. Buna magpakuratan na ta sa Cebu City government. Ang himuon sa Cebu City government mao ang pag-revise sa commercial values sa mga yuta. So, kining value sa mga yuta sa Cebu City, ilan ning paumintuhan? Maghimo silang assessment nga ilang umintuhan ang imong yuta aron mas dako abuhis nga ilang makolekta. Matod sa Cebu City Budget Office, pinaging Attorney Jerome Castillo, makakolekta silang hangtod 15 billion pesos sa dugang buhis tungod sa pag-revise sa market value sa real properties o sa uban pang buhis nga makolekta sa Cebu City kung aprobahan sa Cebu City Council kini bag-ong buhis. So gawa sa aumento sa real property taxes, doon na pag yung bag-ong buhis nga gisugyot si Mayor Rama for approval sa Cebu City Council. Laing tinubdan, dako man kayo ng 100 billion pesos, asa pa man mukuha 15 billion raman di ang dugang buhis nga ilang makolekta. Mangayo silang tabang gikan sa ubang kanasuran. Kay sigon sa amot kinsa nakahatag nilang ideya, sigon sa mga opisyal sa administrasyon, dako kuno kayong kwarta gigahin sa nagkalilaing mga nasod sa kalibutan para climate change. Kung madunggan kuno nila nga ang Cebu City mututok sa climate change, dako kuno kay tag kwarta nga makuha. Of course, hindi pa magawas ng kwarta ha, magkinangan ng feasibility study, magkinangan ng specific list of projects, magkinangan og comprehensive list of initiatives kung sa'y gamitan ang kwarta ha. Di man panglabay ng kwarta kung sa ubang kanasuran. But parang Mayor Rama madara ni kanta-kanta. Iyala ni Dadag Sidi, katakantahan na niya ni mga international communities, pangayuan niya o kwarta, aron ikasustener sa atong budget. Paita, mubungat na taong kantidad, unya ang kwarta atong pangayuon gikan sa ubang kanasuran. O sa ni pangayo o utang? Mangutang ta? Para ikasustener sa atong operasyon sa sunod tuig. Wa pa ganila mahatagig accounting, hay naman itong halin sa SRP. 20 billion is baya tukapin ang halin sa South Road Properties. Nahurot na. O sa may gigasuhan? Ngano nahurot man? Ngano natilok naman ang panulanan karon sa Cebu City government? So, magpalabano ta sa mga international organizations aron mahimong mas epektibo ang atong pangkampanya batok sa climate change.
nakatapusan ra ba nga gitawag man ng mayorama og begging sessions ang iyang pagsuroy-suroy ng atos mga negosyante, wag yung nakita na resulta. Nagkakuno kayo ni commit na magtukuron ang Cebu City Medical Center na ang pipila ka andana ang kuno ni Manny Pangilinan, ang laing mga andana ang kunon sa Ayala, ang laing mga andana ang kunon sa SM. Daghang kay mga plano hatun karon wa mahuman ang Cebu City Medical Center. Second round na to sa pagpangayo og tabang. Ang first round sa pagpangayong hatun karon nangayo pag liquidation. Pila naman to ka milyon ang nakuha gikan sa Filipino community sa Estados Unidos, sa Canada, sa Australia ug sa ubang kanasuran sa kalibutan nganong wa may klarong accounting. Diyon sa paggasto ang kwartang nakolekta, mga hinabang nakolekta gikan in town sa mga Pilipino na gustong mahitsura na ang Cebu City Medical Center. Has kampaita sa administrasyon ni Mayor Mike Rama. Katong panultihon sa mga karaang bugoy, muhaom kaayo ining administrasyon na. Mas hanap pa kaysa Gispanas. Ni ay laing pabadlong nga nakadapit sa pagtagad sa Department of Interior and Local Governments DILG kining promotions for a fee sa Bureau of Fire Protection. Gusto nung kang ma-promote diha sa kabumbiruhan, bayad ka. Total, i-promote nimo mas mudako ang imong sweldo, mudako ang imong allowances, mas daghan kang kagayulan sa pagpangwarta. Kapiha ining Bureau of Fire Protection. So interior, si Interior Secretary Benhur Abalos niingon ipaimbestigar niya ang binairanay bugti sa mga promosyon sa mga opisyal sa Bureau of Fire Protection ginamit ang ilang lateral entry program. Wa ko masayop kining lateral entry program, doon na kay profesyon, musod kag bombero, doon na kay ranggo. Di na ka magsugod sa uno. Ug mao ni gipangwarta no pag-ayo diha sa Bureau of Fire Protection. Na uaw pag-ayo ang BFP ug ang DILG dihang nadakpan si Fire Officer 1 Ramses Paul Binipayo atol sa entrapment operation nga gilusad sa kapulisan. Si Binipayo nadakpan sa entrapment operation dito sa Muntinlupa City atong Martes sa buntag. Sa niaging simana, nakadakop niya ang mga ahente sa Criminal Investigation and Detection Group, CIDG, o sa Intelligence and Investigation Division sa Bureau of Fire Protection. Ang pasiunang investigasyon na pakita na si Binipayo nangayog kwarta sa mga biktima na gustong mapromote diha sa Bureau of Fire Protection. Ipasalig si Binipayo, daghang kay siyang contact ang mga labing dagong opisyal sa BFP kabahin siyang racket. Ug busa kung mubayad sila, siguro ang ilang promosyon. Diha sa Bureau of Fire Protection, ginamit ang lateral entry program sa BFP. Tutu ka mga complainants ang niingon na biktima sila ining Binipayo. Ug andam sila nga mutabang pagbalikon sa kaso, batok niya. Si Binipayo, mag-atubang o mga kasong kriminal o mga kasong administratiba, apil na ang kasong graft and corruption o estafa. Maton ni Abalos, ang muhimong investigasyon kay sila may nilusad sa operasyon mao ang Criminal Investigation and Detection Group, CIDG, sa Philippine National Police. Susihon kung si Binipayo ba lang mo yung naghimo ini o doon na ni mas dakong grupo diya sa Bureau of Fire Protection si Binipayo lang na tsambahan o nakup sa entrapment operation. O makatabang sa investigasyon sa DILG, hinaw tinud-on ng investigasyon na sa CIDG o sa PNP ang mga biktima sab. Kinsa may mga biktima nga nakadawa, nakakuha na og kwarta, pero kung na-promote na ni mga kanahan, di na ni mutugan. May tiyali patugano ni Binipayo, kinsa may uban pa niya nga na tabangan sa questionable nga mga promosyon diya sa Bureau of Fire Protection. Kapaita, ang atong BFP wa magkanimao pagpamalit o mga fire trucks, wa magkanimao pagpaong sa mga sunog sa nagkalilain ng mga lungsod nga wa intay mga fire trucks hanto ning higayuna, pero abunda kay pangwarta. Hilabihan ka updated sa mga racket o mga estafa o ubang mga pangilkil o mga tongpats o mga komisyon
bago naman ito nag-isgot ang ilang rocket sa fire extinguisher. Sus, bungatan ka ron. Minaw mo ron si tila mag-isgot ang mga negosyante kaya tiyaling initan sa kabumbiruhan. Inig-inspeksyon ko no sa imong establishment, ingnong ko ka nga atong fire extinguisher ron, dili na po ha, green na. So green na ko no ang gamiton, basta commercial establishment green na fire extinguishers mao'y gamiton ka ng mga green na tanke sa fire extinguisher niya. Mas mahal na. Dili na pares puwa ba nga para residential. O niya, hunghungan dahin ka. Gusto ka na kami nalang palit sa fire extinguisher. Bayarin na lang, may. Kami nalang, kami bahala. Basta ang among paliton, ihatag nimo mga fire extinguishers nga accredited na siguro yun na makatumas mga lagda. Muingon in town, no, doon ay negosyante ako na ilan, ingon nga, sir, naamang ko'y supplier o fire extinguisher. At doon lang ko palit. Tiyan makabarato ko. Siya, oy, siguruan mo supplier, ha? Pangutan, o accredited ba siya sa BFP? Palit kang supplier, dili accredited. Ba? Di ka hatagag fire permit. Di mo hatag fire permit mo. Kailangan accredited na imo supplier. So, negosyante in town, nitawag siya supplier. Ingon man ang BFP nga green na gyud ko na ipagamit. Unya kailangan accredited ko ng supplier, unsa man accredited mo? Ingon sa, "Oh yes sir, accredited ta sa Bureau of Fire Protection." Tagpila man na inyong fire extinguisher, ano ko palit ninyo? Gismail man ko nato dito sa BFP kay gismail may pangayos mga bombero kada tangke. Gimahalan ra siya ba? So namasin siya mas barato ang supplier. Ingon supplier, "Sir, 8,000 ato." Siya, "Oh, maayo. Makita ginot ko." So sige, palit ko 8,000. Siya, "Sir, pero kanang 8,000 siya, sir, para na namo, sir. Pero ang presyo niya, 2,000. O nga na may patong 2,000? Para mo nas bombero, sir." Sabi ko nga siya, "Kung saan nakikusabo na mo sa mga bombero?" Siya, "Di man, sir. Part sa among accreditation, bahina na mo sila 2,000 kada tangke." Di nga na negosyante, "Anaman ko yung laing kailang supplier. Suway ko dito, tayo magkabaroto ko." Siya, "Sir, tanang supplier, sir, accredited. Mauna yung presyo." Kaya kung di ka masukol anong 2,000 ilang gipangayo, di man ka hatagag accreditation. Siya, "Di ako supplier, to amas lapo-lapo." Siya, "Sir, tibuok Sugbo, sir. Tibuok Pilipinas, sir." Maura na presyo haron sa mga fire extinguishers. Haskan pa ita. Di ka ma-credit sa Bureau of Fire Protection ang mga suppliers sa fire extinguishers kung di ka mo patong o di ka mo hatag og 2,000 kada tangke. So ang saktong presyo 8,000 makaginansya na ang mga suppliers pero kailang patungan nilang 2,000 kay maunay bahin sa kabombiruhan. Sa kada fire extinguisher ka na. Pila ka fire extinguisher sa tanang mga negosyo sa Sugbo ug sa Pilipinas ang napangwartahan sa Bureau of Fire Protection hasta promosyon ipamaligya pag yun. Inautarungo nag-imbestigar ni DILG Secretary Benhor Abalos kay naglabira ba sa pagarpar ini mga opisyal kaysa aktual na patuman sa iyang mga pasaling. Kumusta man ang trust o approval ratings nilang Presidente Ferdinand Marcos Jr. o ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio? Nagsugod sila perting taasa sa ilang popularity o trust ratings. Pero karon nitibugsok. Ikaduha na ning sunod-sunod nga quarter nga nitibugsok ang ilang rating. Nationwide ang decline. Ang pagtibugsok sa trust o performance ratings nilang sa duha kalabing taas nga opisyal sa Pilipinas silang Ferdinand Marcos Jr. o si Sara Duterte Carpio. Ang survey gihimo sa third quarter sa 2023. Mao ni labing bag-o na tugon ng masa survey nga girelease sa Okta Research Group. Murag ang Okta nagkakitag bag-ong negosyo na. I don't know, negosyo ba ni ila o ila ba ni voluntaryo lang, pero katong ilang pag-monitor sa mga COVID-19 cases, dako kay itong ikatabang nato. Huwag ko kahibaw, nakakwarta bang oktaan to, pero dagan salamat sa ilang pag-voluntaryo sa mong kasayo. Mahimo mong okta, dili mag-apil-apil ba? Pero nakatabang ang okta pagpasabot nato sa tinuod ng mga figures sa COVID-19 nga gitago sa gikan to sa opisyal nga data sa Department of Health, pero ang DOH either wak kasabot or wak panahon sa pagpasabot sa ilang data. Ang okta mo inihimo anang trabahoa. Nakaroon, mas kadudahan ng okta, murag dako ng kwarta. Maghimo kang mga surveys sa popularity ratings o trust ratings sa mga politiko
sa labing dagko nga mga opisyal sa gobyerno. Gipagawa sa OCTA ang labing uhay nilang ang resulta sa labing uhay nilang tugon ng masa survey gahapong adlawa Domingo. Ang trust rating ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio na tagak og 8 points gikan sa 83% sa second quarter ngadto na lang sa 75% sa third quarter. Ang iyang satisfaction rating natagak o mas dako 12 points gikan sa 82% sa second quarter ngadto na lang sa 70% sa third quarter. Kang Marcos itibug suksab pero dili sama kadako. Ang trust rating ni Marcos natagak from ngadto sa 73% sa third quarter gikan sa 75% sa second quarter. So tama 2% ang tagak ni Marcos. Ang iyang approval rating natagak og 6 points gikan sa 71% atong July ngadto sa 65% karong Oktubre. Ang kinaubsan nga trust rating ni Marcos niabot nalag 66% gikan sa National Capital Region. So ang Metro Manila mo iniingon way ayo ni presidentiha 66% na lang ang nisalig ni Marcos diha sa Metro Manila. Si Duterte nakadawat siyang lowest nga trust rating 64%, mas ubos pa gyud kay ni Marcos sa Balance Luzon. Hashtag Ilocos, wa day bilib ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio kay kabahin man sa Balance Luzon ang Ilocos, ang gawas sa Metro Manila. Silang Marcos ug si Duterte pulos na hiagom og 15 point nga decline sa ilang trust ratings diha sa National Capital Region. Sa second quarter 81%, karon diabot na lang 66% ang ilang trust rating diha sa Metro Manila. Ang Metro Manila mo kinadak ang sweldo ha. Sila kinatasan og minimum wage yet sila labing nakabatyag sa kakabus sa kalisod sa sitwasyon ubos sa administrasyong Marcos Duterte. Ang satisfaction rating ni Marcos sa Metro Manila mao'y kinadak-an niya og tibugsok. 12 points ang tibugsok ngadto na lang sa 61%. Pero ang iyang kinaubsan nga satisfaction rating naas Mindanao. Awa na. Ang taga Mindanao. Sugod nagkagots bag-ang batok sa Garbos Ilocos nga si Ferdinand Marcos Jr. So tungod ni sa away sa duha ka kampo ang taga Mindanao ni bakwi na sila suporta 59 natagak og 9 points ang iyang trust rating diha sa Mindanao, satisfaction rating sa Mindanao ngadto na lang sa 59%. Ni tibugsok sab ang satisfaction rating ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio din sa ato sa Kabisayan, laglakip sa ato sa Subo, natagak og 16 points. Dakuag tagak din sa Visayas. From 90% at dung second quarter to 74% karon sa third quarter. Ang rehiyon nga dunay lowest satisfaction rating para ni Duterte mao ang Balance Luzon, 62% na lang, down sab og 12 points gikan siya sa previous quarter. Ang nalipay rin ang surveyha mao si Senate President Meg Subiri, nisaka og 1% ang iyang performance rating ngadto na sa 58%. Pero ang kinadak-an og ngisi hinaut dili siya mo'y nibayad ining surveyha si House Speaker Martin Romualdez kay siya kinabdak-an og saka og lisod kini ipasabot ni tibugsok ang kang Marcos ug ang Duterte, ni saka ang kang Romualdez ug ang Subiri. Ya kang Romualdez pati dako og saka 6 points ang saka sa rating ni Romualdez ngadto na sa 61% sa third quarter gikan sa 55% sa second quarter. Na kini mga surveys, depende ni kinsay nagbayad, depende ni kinsay naghimo, mao na ang credibility sa survey. Ako salig ko sa Pulse Asia o sa social weather stations ng mga surveys, bisag kontrobersyal usahay ang ilang mga findings, pero doon na mag-usihin siya ang ilang survey. I don't know, ang OCTA, doon na ba sila isamang number of personnel, pero ang methodology sa OCTA murang mas laktod kaysa SWS o sa Pulse Asia. Gawas ko ng OCTA ni deploy sa og mga enumerator ba tawag ana o mga interviewers. In fact, sa usa nato ka programa ni adto sa ABS-CBN, giduol jud ko
og usa ka dili siya opisyal kundi usa siya sa mga surveyor, usa siya sa mga unsay tawag ana ilang mga personnel, enumerator man na sa Philippine Statistics Authority, pero sila bay mopahigayon og survey sa Social Weather Station SWS to siya. Diha minagkita sa Abilana National School sa usa sa ato mga coverage sa eleksyon. Ingon siya, Leo, kadungog magkunin mo, Leo, nangita ka, kinsa maning mag-survey sa SWS, di ba ni tawag-tawag las telepono, di ba ni badis-badis las papel, siya ako, Leo, usa ko sa mga gihire sa Social Weather Station. Niya, iya ko nung assignment diya sa Sarin Cebu. Sus, ingon siya, doon na ginaysayan sa nga mo, Leo. Ang among assignment, mo mag-ihap may mga bay, una may mag-survey. So, dili, kanit-kanit nga mga bay. Usahay mo ingon og every 5 houses. So maghihap sila. House number 1, ya, latangan nilang 5, adto sila sunod sa house number 6. Latangan na sila 5, adto na sila sa sunod nga bay. Siya kana liyog niya ka sa Metro Cebu. At least daghan kay bay din eh. Ang pait adto ka ma destino sa probinsya. Kausa ko noon, destino siya Leyte ba to? Sus. Butabok ko ni siya sapa, hang una siya maka-interview sa sunod nga respondent sa survey. Pero gikinahanglan ko noon na aron nga ang location, ang geographical location sa mga samples sa ilang mga na-interview sa survey, mahimong representante sa rural population. Sa mga lugar in town nga gamay ra kayo ang mga molupyo. Sumutuo ko sa siyensya sa mga surveys. Pero ato unang susihon, unsa ni methodology sa Okta Research Group. Siyensya ba? O kwarta? Magibasihan nining survey ha? Samtang nitibugsok ang ratings ni Marcos ug ni Duterte, ni sulbong ang pasidungog para ni kanhi Vice Presidente Leni Robredo. Lain asang pasidungog ang nadawat ni Robredo. Siya may gipasidunggan nga usa sa Global Awardees sa The Outstanding Filipino Awards o TOFA sa 2023. Namukumpisal ko ninyo ako kailain ng TOFA. Nadaghan kayo ni mga award-giving bodies. In fact, ginudahan tong award na dawat ni Cebu City Mayor Mike Rama dito sa Estados Unidos, kining TOFA dito sa Estados Unidos. Gipasidunggan sa TOFA si Robredo tungod sa iyang trabaho pag-transform sa Office of the Vice President o gihimo niyang Massive Anti-Poverty Force. Ug kining rasuna sa TOFA, angay lang, dili showbiz kining rasuna. Na tinuod na usab gyud ang dagway sa Office of the Vice President atul sa administrasyon ni kanhi Vice Presidente Leni Robredo. Nahimo siyang lapad nga makinarya patok sa kakabus. Of course, pagkapupos sa termino ni Robredo, nasab ang imahe sa Office of the Vice President. Karon nahimo na siya siyang massive corruption force. Kapiha, makagasto kag 125 million pesos nga confidential funds in just 11 days? You must be a massive corruption force. Pero, sandi lang, aritang Robredo. Nitibugsok namang rating ni Carpio, so hinaot, naka-realize ng mga tao. Kung sa itinuon nga abilidad, ining duha kalabing dagko mga opisyal sa Pilipinas. Gipasidungan sa si Robredo tungod siyang padayon nga community work. Bisan wa na siya sa pwesto, wa na siya sa gobyerno, bisan napildi siya sa laging eleksyon, gipadayon ni Robredo ang iyang non-profit organization nga Angat Pinas Incorporated. So kana pag matuod nung si Robredo, wa lang muhimo adto para sa tungod sa iyang pwesto, bisan karong private citizen Lenny na lang siya, nagpadayon siya pagpangusa Angat Pinas Incorporated. Ang awarding ceremony gipahigayon atong Oktubre 27 sa Zipper Hall dito sa Los Angeles sa California. Ang TOFA tinuig nga pasidungog nga nagbase dito sa Estados Unidos po pasidungog sa remarkable og exceptional individuals for their incredible accomplishments in their respective fields. Gawas ni Robredo, gipasidunggan sab sa global isip global awardees mao ang Supreme Court Chief Justice si Alexander Gizmundo tungod sa iyang modernisasyon sa Korte Suprema. Now, promising kanang pag-adapt sa bagong teknolohiya sa Supreme Court, hinaot nga mo resulta na og mas paspas og mas makiangayon
kapag husay sa mga kaso. Laing gipasinunggan mao si Jessica Soho sa GMA. Gipasinunggan sab si Jing Reyes, ang kani news chief sa ABS-CBN. O laing gipasinunggan ang Pinay nga nurse sa United Kingdom nga si May Parsons. Si May Parsons mao'y labing una nga nurse nga naka-administer sa labing unang COVID-19 vaccination shot atul sa height sa pandemya niatong 2020. December 2020 ang unang pag-administer sa labing unang bakuna sa tibuok kalibutan. Naabsan sa UK ang Estados Unidos. Sila'y labing una nakabakuna ug ang ilang napilian nga mo-administer sa labing unang bakuna batok sa COVID-19 mao ang kinakusgan nga nurse sa United Kingdom, si May Parsons. Si labihang dakuha anang maong pasidungog na nakuha ni Parsons o sa tibuok Pilipinas o karon kuyog sila ni kani Vice Presidente Lenny Robredo. Pero daghan ang utana, anha dablang kutob si Lenny Robredo. Kanusa man siya mo deklarar sa iyang availability sa Senado sa 2025 or sa presidency sa 2028? Maybe, lahi gini nga politiko si Lenny Robredo. Naapiki itong iyang kampanya sa presidential elections last year kay dugay kay siyang commit nga mudagan pagka presidente. Wahi na sila. Kaya ang makinarya sa kampanya kay nang ipahimutang man og masayo. Pero lahi ang kampanya ni Robredo. Kita ang mga volunteers man ang kampanya para niya. Ug hinaot nga si Lenny wa man magnihit, wa man magtinihik sa iyang guidance unsaon nato nga matarong ang atong panggoberno. Ang iyang guidance radikal ang magmahal. Pero sa kalisod sa pagpatuman ng radikal nga pagmahal, why ni sunod ni Robredo? Ug nagduda na hinoon sa ni Robredo, leader niya o dili? Tarong ni ang liderato o dili? Manguna siya nato o dili? Pero si Robredo nagsige na og tambag nato. Reach out to the other people, reach out to the other segments of the population nga lahi og political persuasion. Ayaw sila dauta, ayaw sila insultuha, ayaw sila kontraha. Ato silang gaksun, ato silang sabton, ato silang tabangan. Muna'y giya ni Robredo. Wa may naminaw. So parang Lenny Robredo, mauna'y akong brand of leadership, radical nga pagmahal. Kung di mo ganahan, mangita taglaing leader nga unsa man. So, si mo mo kinsay nito, mutumaw nga bagong leader ko sa musulod nga mga semana. Ug siya kuno'y mangangkon nga tinuon nga oposisyon sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Moingos Duterte, mingaw mas Lenny, mingaw mas Kiko, wa na may naglihok sa oposisyon. Ako mao ang tinuon nga leader sa oposisyon. Kada kong balikas sa atong bag-ong panahon, ang gipasangin lang usas labing kurakot, labing kriminal, labing bastos, labing hugaw nga presidente sa atong kasaysayan karon mangangko na nga maoy leader kay gisalikway na siya sa anak sa diktador. Gipahibaw sa Philippine Coast Guard nga katong barko sa Pilipinas nga gibanggaan sa China atul sa latest nga resupply mission sa Ayungin Shoal na ayo na. Ang Philippine Coast Guard doon naman ni sila'y repair facility, kung sabi tawag ala shipyard, o sila'y niayo at commercial vessel. Barko in town tong kahoy nga gihire sa Armadong Kusog sa Pilipinas aron mo ikargahan sa mga pagkaon, tubig, tambal ug ubang supplies sa Philippine Marines ug sa Philippine Navy personnel diha sa Ayungin Shoal. Ya sila say gisakyan sa mga relibo. Ya doon naman si mga sundao nga mo relibo sa anang mga nag-duty diha sa Ayungin Shoal. Naguba man gito kay nabanggaan man giayo sa Philippine Coast Guard. Ug matod sa Coast Guard na ayo na ang maong commercial vessel ug ready na sab kung mauna sa'y kontratahon sa Armadong Kusog sa sunod nga resupply mission. Matod sa Philippine Coast Guard, doon na sila'y kapasidad sa pag-ayo sa gagmay ng mga daot sa barko. Dili ang mga major overhaul sa mga barko na kinala na gin sila ana o mga tinuod yun ng mga
kontraktor. Ang barko sa Philippine Coast Guard nga na banggaan sab sa barko sa maritime militia sa China na ayo na sab. Matod sa Philippine Coast Guard na humana ang ilang investigasyon. Unsay danyos nga nahiaguman sa mga barko sa Philippine Coast Guard o sa commercial vessel nga nabanggaan sa duha ka mga barko sa China adtong Domingo, kapin o sa kasimana na ang nilabay, niaging Domingo, ang panagbangga nga nahitabo. Gisumeter na sa Philippine Coast Guard ang ilang report ngadto sa ilang mother agency, ang Department of Transportation. Ang DOTR ni-review sa report sa Philippine Coast Guard o posibleng ipagawas na ni liwa sa eleksyon. So dili lang karong adlaw kay holiday man, posibleng ugma o within the week. Within this week ipahibaw na ang resulta sa investigasyon sa Philippine Coast Guard. Pero wa naman gud ni sorpresa na hibaw naman tatanan kung unsay na itabo sa panagbangga. Doon na gani oras, doon na specific ng mga location sa panagbangga, doon na identity sa mga barko nga nakabangga. Ang sunod buhaton sa Philippine Coast Guard mao ang pagsuwat sa China. Na China mohimo sab siyang kaugalingong investigasyon na iyang responsibilidad ubos sa international law kay iya mang barko mao ay nakabangga. I don't know kung ang China mohimo ba sab sa ilang kaugalingong investigasyon o mo insister na sa linyang ilang linya sa propaganda nga igo la silang nanalipod silang nasundong teritoryo ang mga barko sa Pilipinas maoy ni intrude, maoy nang lapas sa ilang utlanan diha sa Ayungin Shoal. Pero maayo ni nga kalambuan na Philippine Coast Guard wa magpabaya ng padayon sa pag insister sa katungod sa gobyerno sa Pilipinas pag panalipod sa itong nasunong teritoryo diha sa West Philippine Sea. Usa sa itong gibuhaton mao ang pag-resupply sa pagkaon, tubig, tambal o gubang panginahanglan sa itong kasundaluhan na atong gideploy sa siyam ka mga features sa West Philippine Sea. So doon natin mga sundao in town nga natunugan, nabasa sa baon, na in town na destino sa tunga-tunga sa kadagatan sa West Philippine Sea aron paghimo mahimong simbolo sa atong assertion sa atong ownership ining mao mga features, at least 9 features sa West Philippine Sea including Ayungin Shoal o ang biggest island na doon nagigani mga sibilyan nga itong gipapuyo, ang Pag-asa Island na gitawag karong munisipyo sa Kalayaan sakop sa probinsya sa Palawan. Si Defense Secretary Gibo Teodoro gisaway pag-ayo ron sa mga trolls sa administrasyon ni sa kampo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte o ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio. Unya significant ni kay kinis Gibo. Gala ba yan Miga, migo ba yan ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio? In fact, pipila sa mga opisyal gobyerno na nalipod sa confidential funds nga gipangayo ni Carpio, si Gibo. Ingus Gubo, ang ngayang hatagan o confidential fund si Sara Duterte Carpio. Apparently, nakalimot ang mga Duterte ana na si Gibo ni Barog para sa Vice Presidente. Karon nga si Gibo ni atake sa China, ilang giatake si Gibo. Hinikalimtan ang loyalty ni Gibo. Kay suod mga ni silang amiga ni VP Sara. In fact, si Gibo sa dihang nagduda nga kanigus Gibo, good defense secretary ni pero politiko man eh. Unya ang tuyo yung Gibo, dili lang pagka-defense secretary kundi ang pagka-presidente. Parang Gibo ka-bright niya. O niya, sugo-sugo na siya Marcos, sugo-sugo na siya Duterte, sugo-sugo na siya Arroyo sa una. So, nitanyang ni si Gibo, sa diyang nakadungog siya nga si Sara ganahan mag-presidente, na ako'y imang VP. Mindanao ka, Luzon ko, Paris ta. Ito siya, puyo. Puyo siya Davao, pila ka-adlaw. Pero si Sara eventually, ni decider man nga mag-busy ni Bongbong, sumotong nag-senador si Gibo. Pilde si Gibo Teodoro kay elitista mo gawinig dating si Gibo Teodoro kamauna ba ni tarong na ba ni tinagalog ni Gibo Teodoro, pero ambisyoso ni si Gibo. O karon nakita niya nga ang kausa sa China makapalambo siya political stock, so iya sa ring gisakyan pag-ayo doon na yung mga billboards karon diya sa Metro Manila na ang naong ni Gibo o ang iya mga pamahayag batok sa China perting sukuha sa mga Duterte ni Gibo. So, giatake na ron si Gibo sa mga Duterte.
auhag ni Gibo Teodoro human sa panagbangga sa West Philippine Sea nga ang ubang kanasuran pa mutabang sa Pilipinas. Nagkinala na Pilipinas sa tabang sa dugang kanasuran aron pagpanalipod sa atong mga interes diya sa West Philippine Sea. Nasigun sa mga analyst, automatic na yun nga musanong ining auhag ni Gibo, mao ang tuto ka mga nasod. Of course, ang Estados Unidos, kay doon naman tayo Mutual Defense Treaty o human sa pamahayag ni Gibo, gitubag siya ni US President Joe Biden nga ironclad ang commitment sa Pilipinas sa Estados Unidos pagpanalipod sa Pilipinas. Ikaduha ang Japan. Wag Japan, wagin mo biya. Nagsige na ang Japan o pahigayog joint military exercises sa atong Coast Guard o sa atong Navy. O ikatulo ang Australia. So kinintulo ka mga nasod mao'y labing willing nga mapagamit sila mga barkong igugubat tabang o patrolya diya sa West Philippine Sea. So guaranteed, matun sa mga security analysts nga kanang auhag ni Gibo, paminahon ining tuto ka mga nasod. Pero dunay laing duha ka nasod nga maminaw sab, pero lahi sa US, Japan o Australia nga nideploy na sa ilang mga warships, kining laing duha ka nasod istorya pa lang nga mutabang, pero wa pa gyud ikita kung mo-deploy ba sab sila sa ilang mga air assets or uban pa mga barko nilang igugubat diha sa West Philippine Sea. Ang gipasabot mao ang South Korea ug ang European Union. Kay hantud garon ang European Union wa pa mopakita. Ang European Union pasabot ini ang Pransya, ang Italia, ang Germany, ang Britanya is ang Britain is no longer part of the EU. Nigawas man ni nag-Brexit man ni sila. Pero ang Britanya suod man kayong aliado sa Estados Unidos, laban sa nato ang Britanya. Pero kining duha ka mga nasod sa South Korea o sa European Union ang economic block sa economic o security block sa European Union. Possibly na mo step up with or without bullets. Dili sila mahimong di sila mopada sa ilang mga warships, pero motabang sila pagpalipod sa West Philippine Sea sa uban nga mga paagi. Pinagi sa pagbansay-bansay, pinagi sa paghatag o duga mga teknolohiya o duga mga kahimanan na makapalambo sa pagpalipod sa Pilipinas sa iyang nasunong teritoryo diya sa West Philippine Sea. Ni ay pasidaan sa Pilipinas. Tungod sa pag-abstain sa Pilipinas sa auhag sa United Nations General Assembly sa ceasefire, doon ay pasidaan ang mga ekonomista. Ang ekonomiya sa Pilipinas, usa sa labing maapiki kung why ceasefire diha sa Gaza. Kung why ceasefire, mudako ang kahigayunan nga mukatap sa mas dako nga bahin sa Middle East ang gubat sa Israel o sa Hamas. O ang Pilipinas, usa sa labing vulnerable na nasod sa tanang kanasuran sa kalibutan nga maigo. Kun mukatap si bako ang gubat diha sa tunga-tungang silakan. Usahay gud mo dayon tag-ingon bang why ceasefire, terorista mga nang Hamas. So why pag-realize unsa implication ana maong baruganan. So apparently wa ka-realize ini si Ambassador Antonio Lagdamayo, ang Philippine representative to the United Nations, or na miss out ni sa Department of Foreign Affairs. Tungod sa itong loyalty sa Israel, tungod sa itong loyalty sa Estados Unidos, mo itong abstain ta. Pero ang mga dumadapig mismo sa Israel, ningon na usama ng Pilipinas. Anong abstain man siya? Kung di siya gusto ceasefire, nag-noon ta siya uban sa Israel o sa US. Anong abstain man siya? Anong ginudahan na sa Pilipinas sa mga gusto ceasefire, no, usama ng Pilipinas? Anong abstain man siya? Nag-yes on ta siya. So, in other words, ang Pilipinas gisaway sa pikas ug pikas kay way baruganan. Usa sulti sa atong katiguangan, ang labing init nga bahin sa impyerno gireserba ni Satanas para sa mga taong way baruganan. Mas grabe na kung wa kay baruganan. Ato talawan kan dako, wa pa jud kay prinsipyo. So, ni pasidaan ang mga ekonomista na kung simbako mulapad kining gubat sa Israel ug sa Hamas, ang ekonomiya sa Pilipinas mo'y labing dako nga pildero.
Kini pasidaan giluwatan sa presidente sa Philippine Center for Islam and Democracy, ang kanis senador nga si Amina Rasul Bernardo. Matod ni Bernardo na ang ekonomiya sa Pilipinas nagsalig sa dollar remittances sa overseas Filipino workers. Ug daghan kayong OFWs na naag-deploy sa Middle Eastern countries. Kung magkaguliyang ang Middle East, simbako tungod ining paglapad kay YC's fire sa gubat sa Hamas ug sa Israel, ang mga overseas Filipino workers mo'y unang maapiktuhan. Maigo ang ilang panrabaho. Posible matangtang sila sa trabaho ang minilyon ka mga overseas Filipino workers diha sa Middle East. O kasilinganan ng mga nasod na posibleng mapiskan simbako sa gubat sa Gaza. Ang manabana, 3 million. Tulok ka milyon ka overseas Filipino workers nga na-deploy sa Middle East. Ang ilang panginabuhi mo'y labing mahulga kung mukatap, mulapad ang gubat sa Israel o sa Hamas ngadto sa ubang bahin sa Middle East o sa North Africa. Kaya mo may mapiskan dayos dugo kung simbako mo kailap o laing lugar kining gubata. So niingon si Bernardo, "Can you imagine the impact on the Philippine economy pag ang karamihan ng mga OFWs kailangan bumalik dahil magkakaroon na naman ng armed conflict, ng political at security instability in that region?" So, ma-imagine ba? Ining gustong gubaton yun sa Israel ang Hamas, bahala nag mga matay ang mga sibilyan. Nga mo padako sa kahigayunan, mulapad kining gubata, mapildi ang panginabuhi sa 3 milyones ka mga overseas Filipino workers. Asa man ang gobyerno og ipakaon sa ilang mga pamilya? Kung mapugos ito na pauli din sa Pilipinas, bakula yura to mga wagtang sila sa trabaho tungod sa instability sa Middle East. Mauni mga butang mga usahay, di na to malantawan tungod sa atong namungod na yung tendency, basta doon ay panghitabo sa bisan asang bahin sa kalibutan, ma-eksperto ta. Kita mo ilawing nahibaw. O niya, nanagan ito yung opinion, maunang ginaya itong opinion, di na ito maminaw. O sukwahi ng mga baruganan. Mato de Bernardo, ngayon, pinag-uusapan natin kapag nagkaroon ng giyera, talagang maapiktuhan yung oil prices. Igo sa ta. Kung doon ang igubat, simba kumulukatap niya sa Middle East, ang presyo sa lana musulbong. Kaya ang Middle East, maumay usas labing na kong tinubdan sa supply sa lana, Saudi Arabia, Iraq, Qatar, uban pa mga oil-producing countries. So, inignihit sa supply, inigsulbong sa presyo, asa man pa doon ang Pilipinas. Entirely dependent man ta sa imported oil. So, ningon si Bernardo, lahat ng mga fact kining interview ni Bernardo sa Kang Malumang Ahas ni. Lahat ng mga factories natin, ang ating transport industry, are also reliant on oil. So talagang malaki ang impact niyan. So ang ato mga industriya, kung sa may mahitabo, kung musulbong pag-ayo, magdihit pag-ayo, musulbong ang presyo, magdihit pag-ayo supply sa lana. Munang niingon si Bernardo, ang Philippine Center for Islam and Democracy muawhag og ceasefire og pagpahigayon og peace process aron pagpanalipod di lang sa interes sa Pilipinas kundi sa global community. So muna epekto kung simba ko mulapad ang gubat tungod kay dili magpabadlong ang Israel, padayon magbombardiyo, bahala ng mga matay ang inosinting mga sibilyan sa mga Palestino. Nganong mudako man ang kahigayunan sa gubat, nga mulapad ang gubat, kung magpadayon ang bombardiyo sa Gaza, kay ang mga nasod nga wauntay labot ining gubata, masuko man. Tanawa ragun ang sinultihan sa hari sa Jordan, tanawa ragun ang sinultihan sa presidente sa Turkey, mga aliado ni sila sa Estados Unidos, ha? Tanawa sinultihan sa liderato sa Egypt. Pulos ni sila mga aliado sa Estados Unidos ug sa Israel. Mga higala ni sila sa Israel. Pero tanawin lang sinultihan. Naluoy sila sa mga sibilyan.
ug mas naguol sila ng ubang kanasuran, why imik, why tingog pag auhag nga panalipdan ang inosinteng mga sibilyan sa Gaza. Hilabihan atong kundinar sa pagkaangin sa mga sibilyan sa Ukraine. Pero dihang nangamatay ang mga sibilyan, katungas nangamatay mga bata sa Gaza, watay ik. Para sa mayoriya sa mga nasod, okay ra. Nanimaw sa Roma ng Israel. Kabahin man na sa katungod sa Israel pagpanalipod sa iyang kaugalingon. Sumura og tunay gamay nga double standard na atong gipahamtan, na atong gipatuman. Luoy kayo sa mga sibilyang Israeli? Okay ra. Mga matay, mga collateral damage sa Roma ang mga sibilyan nga Palestinians. Luoy kayo sa mga sibilyan sa Ukraine? Okay ra, mga matay, mga bata sa Gaza. Ang Hamas man sagod. Giangin sa siya, saan na sa Hamas? Ang atong sense of outrage, ang atong sense of fairness, ang atong sense of justice, inat-inat na. Depende na kung kinsay atong ganahan. Ni ay importanteng pakilaban. Nagpakilaban in town sa ubang kanasuran ang Palestinian Red Crescent Society. Mao ni ang Red Cross dito sa Palestinian Authority, Palestinian Territory. Ngang Israeli military nagsigi na og bombardiyo sa palibot sa ilang ospital diha sa Central Gaza, sa kinapusoran dito sa Gaza. Naguba na ang pipila ka bahin sa ospital og namiligro ang mga pasyente sa ilang ospital. Matod sa Red Crescent sa Palestinian Territory sa Gaza, the Israeli army deliberately continues to launch rockets directly near Al-Quds Hospital with the aim of forcing medical staff, displaced individuals, and patients to evacuate the hospital. So, ang tuyo kuno si Israeli ining pagbombardiyo aron mamakwit sila gikan sa ospital. This has caused significant damage to hospital departments and exposed residents and patients to suffocation. So, wala na, nisood na ang aso sa bombardiyo dito sa ospital. Maglisod na pagginawa ang pipilaing taon ka mga pasyente o mga trabante sa ospital. Puno pagyud sa mga pasyente niingon ang Red Crescent, naasab nila ang 14,000 ka mga sibilyan na nawadaan o mga panimay tungod sa bombardiyo sa Israel diha in taon na nagtago sa ospital, hoping na dili bombardiyuhan o apil ang hospital. Sa yuga hapong adlawa Domingo, matod sa Red Crescent, nakadawat sila og tawag sa telepono gikan sa Israeli military officers. Gisugo sila pagbakwit sa ospital kay bumbahan na ang ospital. Subisan sa ilang pakiluoy nga daghan kay mga pasyente dinhi, daghan kay mga sibilyan dinhi, gipabakwit sila sa Israeli military. Ang World Health Organization ingon kining hulga nga nadawat sa Al-Quds Hospital were deeply concerning. Gisubli sa WHO, it's impossible to evacuate hospitals full of patients without endangering their lives. Lisod kayo. So ano pagbakwit ang mga mulupyo ng sigmombardiyos gawas? Mga matay. Balis grasya ang mga pasyente. Sa iyang bahin, si U.S. National Security Advisor Jake Sullivan, naingon, hospitals are critical civilian infrastructure. So, money, kining Estados Unidos, privately, masin sila badlong sa Israel. Pero publicly, igo rin sila mo pasumbingay. O karon ang latest silang pasumbingay, na interview si Sullivan sa CBS News, na kanang mga ospital, importante na ang civilian infrastructure, di na angay hilabtan. Under Monisulti ni Sullivan, ang National Security Advisor sa Estados Unidos, under international humanitarian law, hospitals should not be targeted. So ilang mensahe nga ito, Estados Unidos ni, dili ni Hamas. Ang Estados Unidos ni ingon sa Israel, under international humanitarian law, hospitals should not be targeted. They are not military targets.
Ang Health Ministry dito sa Gaza niingon, doon na 57 kapag pangatake sa mga medical facilities sa Gaza sukad sa bombardiyo sa Israel at tung Oktubre 7. Doon na usa ka dosina ka ospital sa Gaza ang nainutil na kay naigo sa bombardiyo. Doon ay 116 ka mga healthcare workers ang nangamatay tungod sa bombardiyo sa Israel. Ika-23 ng adlaw sa bombardiyo kagahapong adlaw Domingo dito sa Gaza. Diabot ng 8,005 ka mga Palestinians ang nangamatay sa bombardiyo. Nabaw sa Israel sa bangis na pagpamatay sab sa mga sibilyang Israeli sa Hamas atong Oktubre 7. Katunga sa mga nangamatay dito sa Israel mao ang mga bata. Og giklaro sa Estados Unidos ang ilang baruganan mahitungod ining pag-target sa mga Israelis sa mga sibilyan. Matud sa US government, Israel has a responsibility to protect the lives of innocent people in Gaza. So, dili lang ni auhag. Matud sa Estados Unidos, ang Israel dunay responsibilidad pagpanalipod sa mga sibilyan, innocenting mga sibilyan diha sa Gaza. Ug dinhi ordinaryong opisyal sa Estados Unidos ang nisulti ini ang National Security Advisor ni US President Joe Biden na si Jake Sullivan. Matun ni Sullivan, kay gipangutana mo ng Estados Unidos, kanong ingon mo dili targeton ang mga sibilyan, nganong wa man mo kabadlong sa Israel? Of course, ang excuse sa Estados Unidos mao nga ni badlong mi sa Israel, pero di mi kapugo sa Israel pagtuman sa among tambag. Matod ni Sullivan, Washington was asking hard questions of Israel. So, wa may magkuwang pag pahinumdom sa Israel. Including on issues surrounding humanitarian aid. Sige, mag-apura sa Israel. Pasudla ng pagkaon. Pasudla ng tubig. Pasudla ng tambal para sa mga sibilyan. Nga nung inyo man ang babagan. Di man mga sibilyan mo inyong kontra. Ang Hamas mo inyong kontra. Distinguishing between terrorists an innocent civilian. So ilang giingnan ng Israel, inyong obligasyon ang pag-target sa Hamas na dili maangin ang mga civilian. Dili kay inyong bombardiyuhan tanan, hoping na ma-appeal dito ang Hamas. Dili na mao. O dili na sulti lang sa Estados Unidos, mo na sulti sa international humanitarian law. Civilians should be spared from war as much as possible. Og niingon si Sullivan, si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu dunay responsibilidad pagbadlong sa mga extremist nga Jewish settlers diha sa West Bank. Kay karon ko no, dunay na sa mga extremist nga Israelis gipahimo sila ang sitwasyon sa Gaza, giapiki sab ang mga Palestinians sa West Bank. Giklaro sa Estados Unidos, it is totally unacceptable to have extremist settler violence against innocent people in the West Bank. So ayaw ninyong daug-dauga ang mga Palestino. Wa man na sila sa Hamas. Mga biktima sana sila sa Hamas. Ano sila man karong gipahimungtan? Unya ang West Bank, wa man ay apil ang Hamas. Kay kanang West Bank, di magkataak ang Hamas diya. Giduma man na sa Palestinian Authority, sa Fatah, kanang karibal sa Hamas, nga mas mahigalaon sa Israel. Nga nung giapiki mag-apil ang taga West Bank. So may sa West Bank. Huwag mo sila mutabang sa Hamas. Ang Hamas mo ay nagkontrolar sa Gaza, maro sa kanyang mga terorista, musagol sa mga sibilyan. In fact, dun ay pasangil nga ang Hamas, anha mag-headquarter sa tunga-tungas mga ospital o sa mga simbahan. Muna mapugos ang Israel pagbombardiyo sa mga ospital o sa mga simbahan. Ug maglisod ang Israel pag distinguish asa ang mga terorista, asa ang mga civilian. Unsay baruganan sa Estados Unidos anang maong sitwasyon? That creates an added burden for Israel. But it does not lessen Israel's responsibility under international humanitarian law.
mas lisod na sa Israel, pero wa na makaiban silang responsibilidad pag-distinguish sa mga terorista o sa mga sibilyan. Mga terorista ra ilang matirahan, mga sibilyan ilang likayan na mga angin. They should distinguish between terrorists and civilians, and they should protect the lives of innocent people. Obligasyon sa Israel kapalipdan ang kinabuhi sa inosente ng mga Palestinians, and that is the overwhelming majority of the people in Gaza. Pero niyo sa Sullivan, kinabang-an sa katawan sa Gaza, inosente. Mga biktima sab sila sa pagpanghasi sa Hamas. Saan nila pagbadlong sa Hamas? Karon sila mo ibombardiyohan, sila mo ipahimungtan sa Israel. Gihimo ni sa Estados Unidos ang maong awhag to appease the other Arab countries. Maybe naluoy sa mga Estados Unidos sa mga sibilyan sa Gaza, pero ang labing dako nga tuyo ini pagpakalma sa Jordan, sa Egypt, sa Turkey, sa United Arab Emirates, sa Saudi Arabia, sa Qatar, ug ang mga nasod nga aliado sa Estados Unidos ug sa Israel, ayaw lang mong apil. Badlungon lang nila mong Israel. Ug hinaut ang Israel magpabadlong. Dili masuko ni mga nasura, mo apil na hinaus gubat. Mare, tinuod nga nahitabo diha. Sana panay mo bardiyo sa Gaza. Pero ang labing dakong problema karon sa Israel, mao ang iyang primero ministro. Kay kini si Benjamin Netanyahu, utok ni og pulbura. Lahi ni sa mga military heroes sa Israel sa una, katong nakigsabot-sabot o kalinaw uban sa Israel, uban sa mga Palestinians, kinis ni Netanyahu, politiko ni dako, kurakot pag yun. O gusto niya makabawi sa mga iskandalo, pinagi sa pagpahimos sa sitwasyon karon sa gubat, batok sa Hamas. Tanawa ra gud ang unpopularity ni Benjamin Netanyahu, ang primero ministro sa Israel. Ika-23 nga adlaw sa iyang invasion sa Gaza, ang iyang popularity rating nitibugsok siyang kinaubsan nga angang. Meaning, mayoriya sa mga Israelis way salig ni Netanyahu sa pagpanguo ining gubata. Kay si Netanyahu, giila nila nga usas labing kawatan na politiko sa Israel. Natsambahan lang na siya mo'y leader sa Israel pagkahitabo ining pangatake sa Hamas atong Oktubre 7. In fact, nagkadaghang mga Israelis ni question na sa ground operations diha sa Gaza. Mga Israelis niya, ang katauhan ni Israelis ni ingon, ang mga sibilyan dili ang ayang iangin. Ang mga sibilyan sa Gaza, why sa? Ang Hamas may niigo na to. Nganong di man ang Hamas may targeton? Nganong i-appeal man ang mga sibilyan? Kanang 8,005 ka mga sibilyan, kadaghan na. Kunwa na tuyo sa Israel, kung niabot mag 8,000 kapin ka mga sibilyan ang namatay sa pagbombardiyo. Kung nagmatgon ang Israel sa pagbombardiyo, di mo abot na ng ginaghanuna. Muning ditibugsok pag-ayo ron ang popularity rating ni Netanyahu diha sa Israel. Kung mag-eleksyon, karong adlawa, o lisod na mahitabo kay nagubat pa man, mapilde ang koalisyon ni Netanyahu. Malangpot siya, gikan sa iyang katungdanan. Pero way arang ni Netanyahu. Ikapila man ang terminong Netanyahu pagka primero ministro sa Israel, pati bagaan ang dangway anang Netanyahu. Karon unsay latest niyang iskandalo. Taliwas gubat ha? Si Netanyahu, nibalhin og bay. Nibalhin sila bay sa usa ka luxury mansion sa usa ka bilyonaryo nilang higala. Kuyog siyang asawa nga si Sarah. Sarah Sengan. Without H, rabag yun. Si Sarah Netanyahu. Lipay kayo nga doon na sila bagong Pinoyanan, luxury mansion, tagas kay kural, ngilingig kay security, dili sila madali-dali o duol sa mga Israelis. Nga naman, nagkinalam sila bagong Pinoyanan, kay ang opisina ni Benjamin Netanyahu, kada adlaw, kada gabi na ay magprotesta. Mga parinti ining mga hostages sa Hamas, nagsigig auhag, ayaw na mong sipang atake sa Hamas, mag-negotiation ta
aron makalingkawas tong among mga minahal sa kinabuhi. Mga veteranos gubat sa Israel, isig protesta, dili gubat, kundili peace process, mao'y sulban. Musamot lang ang gubat, tuuhimi kami mga veterano sa nangaging mga gubat sa Israel, ang gubat makadangilag lang ug dugang gubat. Ang ayang sabot-sabutan, aron ma-isolate ang Hamas, ugi na makakuha og suporta gikan sa Qatar o gikan sa ubang kanasuran. So kada adlaw doon ay protesta diya sa Israel, batok ni Benjamin Netanyahu o batok ining iyang asawa. Kining iyang asawa, daghan sa kining mga luxury bags, daghan sa kining mga luxury shoes, daghan sa kining mga pangawat nga gipasugdahan diya sa Israel. So unpopular kanis lang duha, igawas nila silang sugaton sila o mga protesta. So karon ang sulba ni Netanyahu, motago sila sa ilang luxury mansion, ang tanan nilang staff, adto na mo trabaho dito sa Sudi, na sila magawas. Aron di na sila makabatyag sa growing tide of public anger diya sa Israel. Di mo mahibom? Wabiba mo ni Netanyahu, taga dulhura mo, unya ang taga Israel na mas nasuhitong ni Netanyahu, gustong mapalagpod siya sa katungdanan kay dili maul kining direksyon na iyang gisubay. Ang private mansion diya sa Jerusalem equipped sa mga deep nuclear bunker. So, ito yung bunker nga bisan pag armas nuklear mo itira, dili maunsa si Netanyahu o ang iyang asawa. Secure na ang kinatibukan ng compound kay anak na mo puyo si Netanyahu o anak na mo trabaho ang iyang staff. At ang iya anang maong luxury mansion, ang US duty-free billionaire nga si Simon Falik. Ang magtiayong ni Netanyahu gipasangilan nga ni dawat og mga luxury gifts, apil na mga champagne og jewelry nga balor og kalibuan ka dolyar gikan sa ilang adunahan nga mga donors o mga higala. Si Netanyahu dunay duha ka private residences diya sa Jerusalem, so gibiyaan niya duha niya kabay, dunay pa siya laing dako kay Pinoyanan sa adunahan kaing lungsod sa Caesarea, duol sa dagat. Ang staff ni Netanyahu gipabalhin na, apil ang iyang personal chef. May mani mga on ang mga Netanyahu. So ang ilang personal chef, anha na magbasi sa luxury mansion. So matod sa Israel, ang umaabot ng mga meeting sa mga world leaders, kinsa mga heads of state nga muduaw sa Israel, anha na sa mansyon makigatubang si Netanyahu nila. Ang popularity ni Prime Minister Benjamin Netanyahu has sunk dramatically since the invasion. Ang iyang asawa, labaw pang unpopular kay mao'y gibasol sa kalangay sa tubag sa Israel sa pagpangataki sa Hamas. So karon nabutyag diya sa Israel nga wa dayon maka-react ang Israeli government sa pagpangataki sa Hamas tungod ining sarah ni Netanyahu. Lima kaadlaw ang delay sa pagtuko ni Netanyahu og emergency war cabinet. O kinikuno si Sarah may magbuot kaysa mga sakop sa war cabinet. Supak no siya nga i-appeal ang defense chief na si Benny Gantz. Kay maukun ni ang weak link sa defense establishment sa Israel. So, di mo di ba appeal sa war cabinet at defense minister? So kinikuno si Sarah tungod sa iyang kakawatan o tungod sa iyang kaiskandalosa, not welcome at any of the shivas, mauni ang mga haya, mga wakes dito sa Israel. So shiva rin nga na naklasmit yung hulya sa mga haya dito sa Israel. Di saan siya katambong o mga funerals, kay suliawan siya sa mga tao, buhan siya sa mga tao, kung makita ni si Sarah ni Netanyahu sa public places dito sa Israel. The fear of potential protesters has limited Mrs. Netanyahu's ability to appear in public spaces, even during her visits to military bases, where soldiers are disarmed before her arrival. So, sa kabadlungon aning Sarah Netanyahu, tanang military bases na iyang duawon, padisarmahan ang tanang mga sundao. Kakuyog sabaw, ining magtiayong Netanyahu sa Israel.
Sanatad sa musika, aron imo makapasangil nga pulos depressing ni atong mga balita, sa isinta katuig, human sa pag-ulbo sa Beatlemania sa tibuok kalibutan, o human sa kamatayon sa duha ka Beatles, si John Lennon o si George Harrison, ang artificial intelligence ni tabang sa labing bantugang banda sa tibuok kalibutan sa tibuok kasaysayan sa pag-release sunod simana, karong simana ha, sa katapusang kanta sa Beatles. Ang kanta naguluhag Now and Then. Ipagawas na unya sa Huwebes, Nobyembre 2. Kabahin sa single nga ang flip side Love Me Do. Symbolic ni kay ang Now and Then mao ikatapusan nga kanta sa Beatles, ang Love Me Do mao ilang una nga kanta nga girelease atong 1962. Ang Now and Then parihara ni kabahin ni sa recording na sa demo nga wa ma-release ni anhing John Lennon, o gigamit ni sa Beatles paghimog bag-o mga kanta sa dihang namatay siya adtong 1980. O mao ni gigikanan sa mga kanta nga Free as a Bird o Real Love na ilang girelease adtong dekada 90. Silang Paul McCartney, si Ringo Starr o si George Harrison ni suway untag trabaho ining kantahang Now and Then sa sama nga sesyon nila adtong Free as a Bird o Real Love. Pero doon ay technological limitations. Wa, ginila matiwas ang trabaho. Kaya recording ni John Lennon, kaset ba lang? Nag-record na siyang kaset, nagkatakanta siya dito sud sa iyang bahay. At ulit siya pagkanta ining Now and Then, doon ay saba ka is background. Nabisang unsaon nilang isolate, dili yun bawa ang saba. Sumutong, namatay na lang ito George Harrison, wa, ginila na matrabaho. Kaya di man nila ma-isolate ang saba. Pero, uban ang tabang sa artificial intelligence, o sa movie director na si Peter Jackson, fan man sa Beatles, si Peter Jackson, gigamitan ni Peter Jackson ang computer program, kinamit ang artificial intelligence, ilang nasulbad ang problema. Ilang nabuwag ang tingog ni John Lennon gikan sa background nga saba. Askang lunsaya kung os tingog ni John Lennon. Ilang nabuwag ang iyang piano gikan sa saba. So na-isolate niya. Cassette recording rin ha. Ang cassette recording mono muna, di ba na lain-lain ng channels. Pero tungod sa artificial intelligence, ilang na-isolate ang background noise. Kung karon ang lunsay na lang, ang piano na lang, o ang tingog ni John Lennon, mao'y mabati. Kining recording gihimo ni John Lennon atong dekada 70 pa, pertindugaya ining maong recording. Nyawa na lang ni matrabaho ni John Lennon. Kaya diha may katuigan nga ni undang si John Lennon pag-produce ng music. Ang mas klaro nga tingog ni John Lennon, ug mas klaro ni nga piano nakahatag og higayon ni Paul McCartney ug ni Ringo Starr pagkumpleto sa kanta sa niagi pang tuig. Si McCartney ug si Ringo ni puno og dugang input sa kanta. So ang bag-ong kanta dunay guitar ni George Harrison, kay naka-record man si George Harrison og guitar sa so, wa pa to siya mamatay para ini maong kanta, wa lang madayon tungod sa saba. Sa ato pa kining guitar ni George Harrison na record dulan tutu ka dekada na ang nilabay. Unya, doon ay bagong drum na accompaniment gihimo ni Ringo Starr base aning mas klaro na vocals. Unya, si Paul McCartney mo inipuno og bass, iyang gipunan og piano, iyang gipunan og slide guitar solo isip tribute ngadto ni George Harrison nga namatay atong tuig 2001. Si McCartney og si Starr nihatag sab og backup vocals. So, ano yung daw na tingog ni George Harrison? Kaya patay naman si George. Gitara man itong nabili ni George. So, ang backup vocals si Paul McCartney ni o si Ringo Starr. Gipunan pag yun ni Paul McCartney ang bagong kanta o string arrangement na gisuwat o ban ang tabang ni Giles Martin na anak sa ilang kanhi producer sa Beatles nga si George Martin. Unya, matod ni Paul McCartney nakakita pag yun silang paagi na ang backing vocals sa original nila mga kanta sa Beatles sa Here, There, and Everywhere, Eleanor Rigby o Because, ilang gigamit kasi background ining kantaha. So ang mga vocals sa upat ka Beatles mabuhi ining kantaha. So crystal clear ang tingog ni John Lennon, mauy mabati ining Now and Then. Ingon si Paul McCartney, it's quite emotional and we all play on it.
it's a genuine Beatles recording. In 2023, to still be working on Beatles music and about to release a new song the public haven't heard, I think it's quite an exciting thing. Ang biyuda ni George Harrison nga si Olivia, niingon nga si George gusto gyud ta motiwas ining kantaha atong 1990s, pero tungod atong kasaba sa recording, wa gyud ni matiwas. Karon nga na-improve na salamat sa artificial intelligence, mato ni Olivia, George would have wholeheartedly joined Paul and Ringo in completing the song now if he were still alive. Karong Miyerkules, bisperas sa pag-release ining katapusang kanta sa The Beatles, i-release sab ang 12-minute film nga moasoy sa kinatibuk-an nga istorya sa bag-ong recording sa di pa ni mabatian sa publiko. O sa di pa matapos kining tuiga, i-release sab sa Beatles ang expanded version sa ilang compilations 1962, 1966 o 1967, 1970. Tanan nilang nindot ng mga kanta ini mga tuiga, i-release nila sa publiko. Ang Now and Then, bisan pag na-record na ni sa 1970, ipuno nila sa ilang koleksyon sa mga kanta. So ang Beatles, may kayong mo timing. Ang bago nila ng mga kanta, ang bagong release sa ilang mga kanta, bago nila mga projects, bagong mga remix sa ilang karaan ng mga albums, apil na ang ilang mga studio outtakes, huwag katong ilang pelikulang Get Back film ni Peter Jackson. Kanuna yun nila ma-release atul sa Pasko. So kamao ni mo negosyo sa ilang Paul McCartney, sa Ringo Starr o ang ilang mga kumpanya. And of course, ang mahimong grand finale mao ang katapusang kanta sa The Beatles. Na naagyod ang upat ka Beatles. Matod ni Ringo, naa si John, naa si Paul, naa si George, o naa siya. Ang iyang drums, o ang iyang vocals. So atong atangan, ang Now and Then, katapusang kanta sa The Beatles. Nobyembre 2 na. Doon ay bagong bilyonaryo nga singer. Dili ang Beatles, wa mabilyonaryo silang Paul McCartney o kaubanan. Si Taylor Swift, mao'y labing uwahing bilyonaryo tungod sa kalampusan sa iyang Eras Tour dito sa Estados Unidos o musunod sa ubang kanasuran. Ang katigayunan ni Swift, gibanabana, nga muabot ng $1.1 billion. Ang Bloomberg, mo'y nihimo sa estimate sa katigayunan ni Swift, mauni ang mga breakdown sa barabana sa Bloomberg nganong bilyonarya na si Taylor Swift. Ang iyang music catalog balor og $400 million. Mga kanta ni nga iyang girelease sukad 2019. Duna siya lima ka Pinoyanan si Taylor Swift balor og $110 million. Ang iyang kita sa iyang streaming deals uban sa YouTube ug sa Spotify moabot og $120 million. Ang music sales, ang halin sa iyang mga kanta, either CD or digital version sa iyang mga kanta, moabot og $80 million. Ang iyang concert tickets o merchandise, kana iyang mga konsyerto, daghan na kanyang baligya. Hasta ng mga t-shirts, hasta ng ubang mga merch products, balor og $370 million. Ang ongoing Eras Tour ni Taylor Swift nakapaburot sa pag-ayo sa iyang katigayunan. Gibanabanang ni kita na og $700 million sa ticket sales pa lang siyang initial run dito sa Estados Unidos. Sa musunod na mga simana, ipahigayon ang Eras Tour sa 89 ka mga locations. Naglakip sa Argentina, Brazil, Japan, Australia, Singapore, France, Sweden o uban pang kanasuran. So pangutana, si Taylor Swift ra ba mao'y bilyonarya nga mag-aawit? Dili. Duha sila. Ang laing bilyonarya babae sab si Rihanna. In fact, si Rihanna mas dato pa ni Taylor Swift. Ang barabana na income ni Rihanna $1.7 billion. So number 1 si Rihanna, number 2 si Taylor Swift, number 3
si Herb Alpert, $850 million. Mga estimates ni sa ilang katigayunan. Number 4 si Madonna, $850 million up. Number 5 si Celine Dion, $800 million. Number 6 si Dolly Parton, $650 million. Number 7 si Julio Iglesias. Ang mas inila naman ang anak karon pero mas dagang kwarta kay nakapundo si Julio Iglesias niabot og $600 million. Number 8 si Beyoncé, dunay $500 million. Number 9 si Gloria Estefan, dunay $500 million. Og number 10 si Victoria Beckham, dunay $450 million. So dunay daghang kwarta sa musika. Uy, daghang salamat si Danny Canales ni pahibaw na ito. Nangadlaon in town ni sila o gikan sa ilang bahay. Nangadto silang sa ilang voting center diya sa Kansuhong. O mato ni Danny nakahuman na sila o butar as of 7:50 a.m. Daghang salamat Danny Canales o sa mga sakop sa imong pamilya sa pagbutar. Ako mag-guilty ba ako kay rehistrado ko, makabutar ko, loob ko kaila sa mga nanagan sa barangay, diin ko marehistro. Kaya nila magkukupuyo sa Kasili Consolacion. Di magkukabota din sa Kasili. Kaya kung presyento to pa mas pagsabungan. Mag-guilty tiyali ko ini mo. Wala ito lang tingkos pagsabungan. Akong ilailahon. Pero karon pa ko mag-ilailaw kandidato, dayo na kong botar. Murang irresponsable, no? Irresponsable ko nga voter. Kaya in the first place, gano'n ko, wala kumubalhin o registro din sa Consolacion. Mangusulta niya kung sa nagkakomalik, kung sa manikasayon, kung sa manrequirements sa pagbalhin o registro. Aron nga, may kaitang mo auhag diri sa mga botante, pagpakabana mo, pili ang tarong niya ako mismo, wa ko mo apil sa eleksyon sa barangay o sa ngunyang kabataan karong alawa. Arin na ito sa National Basketball Association, resulta sa mga dua sa NBA kagahapon. Ang New Orleans Pelicans, sidaog batok sa New York Knicks, 96-87. Ang Detroit Pistons, sidaog batok sa Chicago Bulls, 118-102. Ang Washington Wizards nidaog batok sa Memphis Grizzlies, 113-106. Ang Indiana Pacers nidaog batok sa Cleveland Cavaliers, 125-113. Ang Philadelphia 76ers naka-rehistro sa ilang kadaugan batok sa Toronto Raptors, 114-107. Wa si James Harden makaduwa ini o kinidako kaining boost ni Nick Nurse, ang kanhi coach sa Raptors, iyang gipildi ang iyang kanhi team. Nanipalagpot niya, kinamit ang iyang bagong team, ang Sixers. Ang Minnesota Timberwolves nidaog batok sa Miami Heat, 106-90. Ang Phoenix Suns nidaog batok sa Utah Jazz, 126-104. Alas 7 karumbutang nagsugod ng duwa sa Golden State Warriors na noong sa Houston Rockets. Amot nakaduwa ba si Draymond Green? Kay mo'y saan ni Draymond Green nga human siyang injury, muduwa na siya para sa Golden State Warriors. Alas 7 sa karumbuntag, isugdan ang duwa sa Atlanta Hawks nga nanung sa Milwaukee Bucks. Alas 7 imedia karumbuntag, ang Portland Trail Blazers nanung sa Philadelphia 76ers. Alas 9 karumbuntag, ang San Antonio Spurs manung sa Clippers, sa Los Angeles Clippers. Uy, kanindot ani si Victor Wembanyama, makikinkwentro ni Kawhi Leonard, ni Paul George o ni Russell Westbrook sa 11th higayon sa National Basketball Association. Og ang katapusang duwa karong adlaw, alas 9 karong buntag, ang Los Angeles Lakers manung sa Sacramento Kings. Ya kung gi-check ko na humana ba ang unang duwa, alas 3:30 nagsugod ang duwa, na humana. Nanung ang Denver Nuggets sa Oklahoma City Thunder, ni daog ang Nuggets 128-95. Si Jamal Murray ang nangu sa kadaugan sa Denver Nuggets batok sa init sa gayog batanon nga team sa Oklahoma City Thunder. Daghang salamat sa iyong aktibo nga pag-apil o pagsuporta sa atong mga programa. Ani ana ang atong viewers' views? Mao ni ang opinion sa atong mga viewers on demand. Wa kaabot sa atong live streaming, wa makarga sa atong comment box, busa atong i-highlight sa atong viewers views karong buntaga. Si James, gipaagi niya email kining iyang opinion, siya may tungod sa imong column sa banat.
regarding Jollibee's non-compliance of senior citizen discount. Please try also the French Baker in SM City, Cebu. Try to bring a senior citizen there, then buy something, then show the documents required for a senior citizen discount, then pay your bill, and then examine the receipt. In your own words, kupot sa ibong lingkuranan kay tirig, mahagbong ka. Uy, kanus amang ko makalugar o kanda sa French Baker? Next year, senior citizen naman ko, so posible makasuway na ko. So manghangyo ko sa mga senior citizens nato ng mga viewers, just in case makasuroy mong SM City Cebu, add to mo sa French Baker, kay ingon ni James, mahagbong ko nung sa iyong lingkuranan sa diskwento or kakuwang ko diskwento sa French Baker. Balihog, hatagi mi og feedback kung sa ikihimo sa French Baker aning ilang diskwento sa mga senior citizens. Si Molly Angus, doon ay importante nga pangutana, naabay calendar, gikan sa Lion Tiger, karong December pohon. Na Molly, di pa ako anda mo pahibaw ini, pero uban ang pagtugot ni Sir Ramon Dakay, ang tag-iya sa Lion Tiger Katol, o ni Sir Manny Limtong sa Limtong Press, di ako may pahibaw ninyo, na ang atong kalendaryo, o ma-ready na by November. So next month, i-deliver na sa Limtong Press ang atong mga kalendaryo. Manghangyo na lang sad ko sa Wow Travel and More. Hinaot mo sugot pa si Sir Roy Cardenas. Doon na pa siya luna para sa atong mga kalendaryo. Siya lang gaya po ng himuon atong claim stations sa atong mga kalendaryo. Confirm gani si Sir Roy. Ako ingnon si Sir Manny Limtong na i-deliver na ang mga kalendaryo. Na magsugod na tayo din niyo paghatag ang mga kalendaryo sa atong suki ng mga viewers. Daga salamat Molly Angus sa imong pagpangutana. Si Nem sa Seda, mahitungod ni sa pangutana sa employment. Ingon siya, aron paghatag lang ideya unsay requirement sa employment sa ubang kanasuran. Akong i-share ang guidelines diri sa Singapore. Una maka-hire ang company or agency o foreigner para sa muanhi o mangita og work. From October 1, 2020, under the Fair Consideration Framework sa Ministry of Manpower sa Singapore, companies seeking to hire employment pass or EPs or S-Pass holders are required to post their job vacancies on My Career's Future. So website ni for at least 14 calendar days or 2 weeks before the EP or S-Pass application is submitted to the Ministry of Manpower. Ang purpose ana aron i-prioritize ang locals na makauna maka-apply ang mga foreigners. So after 14 days, kung why local nga ma-hire, i-open sa foreigners. Kanang EP o SP mo na i-classification sa work visa diri sa Singapore. Di ka maka-work diri if wa ka magkupot anang work pass issued sa Ministry of Manpower. So mo na i-possibling procedure sa Austria. Ilo atong kuhaon ang dugang detalye gikan sa Department of Migrant Workers. Mato ni Watari Wang Yu karon pagkadako kaha sa pagmahay ni Inday Sara, manungwa siya ni Dayon pagdagan pagka-presidente. Nganong nagpailad siya sa saad ni Marcos Jr. pagkadako sab kaha sa pagmahay sa kanil presidente nga si Digong sa iyang paghatag og dakong pabor sa mga Marcos sa paglubong ni Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. Karon nagtagbo ang ilang mga hugaw nga duwa sa politika kanindot sa sunod ini nga kabanata. Watari Wang Yu. Andamang popcorn. Si og ang masunod ng mga views mahitungod na sa gubat sa Israel og sa Hamas. Unsay panglantaw sa ato mga viewers sa nagpalaing gubat sa Israel ug sa Hamas? O sana to ka viewer ni ingon pwede di ay makig-ceasefire sa terorista? Dapat hatagan nila og opsyon ang Israel unsao nila pag-handle ang ilang problema. Si Kendred ni ingon kanang mga nasod ni pabor sa ceasefire diha sa Gaza dili ikahibong kay sukad pa sa una daan na nilang duna sila pagbati anang klasis mga tao nga hilantan kunway buno sa pinutaray sa United Nations pag-recognize o dili sa Palestine isip member state. Kining mga nasura ni pabor nga dawaton ang Palestine isip miyembro, 133 ang pabor out of 193 members. Bisan majority pero wa gihapon dawata isip regular member kun dili status nga non-member o observer lang ang mga Palestinians. Ilang paundangon ang Israel pagpamumba kay naigo kuno ang ospital. Ang dili igon nga naa man sa suod sa ospital ang Central Command sa Hamas.
ilang paundangon ng Israel apan ang Hamas di man muundang. Gusto man ng mamatay kay malangit man kuno sila kung mamatay sa gubat. Maayo man kaayo na silang magpagka-brainwash. Kung dili mo baos ang Israel, unsa man magpatara lang gihapon hangtod mahurot sama sa 6 milyon ka Hudiyo nga gihiluan ug nangamatay nitong ikaduhang gubat sa kalibutan. Si Nem Saseda niingon, "One of the historical events sa Gaza, it was where Samson was imprisoned until death." Daghan kaayo mga nahitabo diya sa Gaza. In fact, ang Gaza na mention sa Biblia sa mga kadaghan na higayon, mugahin niya tagpanahon. Kung dili kayo daghan ang itong mga ilisgutanan, kaya mataas pagayang itong oras, atong isgutan ang ancient history sa Gaza. Kung ito ay viewer, gikan sa Doha, sa Qatar, mahitungod ni sa China ang iyang opinion, ato ni balikan human lamang ni ini. Viewers views gikan sa Doha sa Qatar, nakig-summit na na ang China sa US kay lisod gyud ang ilang ekonomi tungod sa decoupling ng policy sa US. Nagka-benefit sa decoupling ang daghang ASEAN countries except ang Pilipinas. Ang Mexico ang usa sa labing nakabenepisyo tungod sa advantage sa logistics o supply chain. Nakabantay siguro ang China na way klaro makabalik sa White House si Trump. Na in fairness ka to si Trump, mo ito nagsugod ang trade war sa China. So si Trump dili pabor sa China. Although si Trump daghang negosyo diya sa China. Pero na-interes ko sa imong opinion, taga Doha, Qatar, ining US-China decoupling. Ano sa maning decoupling? Ano nagkabuwag man ang duha kalabing dagkong ekonomiya sa kalibutan? Kining US-China decoupling refers to the ongoing economic and technological separation of the two countries. This process has been underway for several years, but it has accelerated in recent years due to a number of factors. So, mao niya musunod ng mga rason nga nung nagkabuwag, dunay kang-a. Wa magkabuwag sa ingpit, dunay kang-a sa teknolohiya o sa ekonomiya sa China o sa Estados Unidos. Number one, ang trade war. Si kanhi US President Donald Trump, mo nilusad ang trade war. Ipagtangan niya o tarif ang nagkalilain ng mga export products sa China ngadto sa Estados Unidos. Nibawsab at China, ipagtangan siya niya o tarif ang mga export sa US ngadto sa China. Kung nagitawag o trade war, gubat sa negosyo. Ikaduha, ang COVID-19 pandemic. Okay. Nagtuo man yun ang Estados Unidos nga dili honest at China sa origins sa COVID-19. Mauto'y usa sa mga gikasungian nila. Ikatulo, ang growing assertiveness sa China sa global states. China isog na kaayo. Gusto na siya nga mudominar sa nagkalilain ng mga aspeto sa planeta. Mao na nga ang Estados Unidos nakabantay mo ra o piling sikat na kini China ra. So, kanang ilang panangsungi sa patigayon. Sa ilang pagpahamtang og buhis sa ilang mga export products, ang mga US companies nangita og lain nga mga merkado gawas sa China. Kay gipahamtangan magbuhis ang ilang export, so dili na sila as competitive. Mao na nga mangita sila og lain mga alternatibo. Kanaunta maka-benefit ana ang ubang mga nasod sama sa ASEAN, sama sa Pilipinas. Pero kita sa Pilipinas wa ta maka-benefit ana. Tungod sa kabanga sa ato mga economic managers. Ang China, di na sir mamalit sa mga produkto sa Estados Unidos tungod sa tariff. Magka-benefit nung taan na ang ubang kanasuran. Pero wasan, di man gini mo mapulihan good ang teknolohiya sa Estados Unidos. Technology, ipahamtang og restrictions ang US sa export sa pipila ka mga technology nga to sa China. At China, ni-develop siyang kaugalingon domestic capabilities pero maglisod siya og apas. Muna iyan lang kawaton. Pero nakabitaha ang China sa semiconductors o sa artificial intelligence. Sa investment, ni minus pag-ayo ang investment sa US sa China, ni minus pag-ayo ang investment sa China sa US sa nangaging katuigan. Nakadaot na sa kalibutanong ekonomiya. Kaya kwarta sa US magamit kayo pagpalambo sa ekonomiya sa China, ang kwarta sa China magamit kayo pagpalambo sa ekonomiya sa US. Karon nahikawan ang duha ka nasod sa ilang bagong mga finances, bagong mga kwarta, mahinay ang ekonomiya. Sa finance, gilimitahan sa US ang access
sa China sa US financial markets. Sa China, nag-develop sa bugyang kaugaling mong domestic financial market. Ngunit kabahin sa decoupling o panagbuwag. Sa security, ang China padayong i-assert sa Asia-Pacific. So kining pagbully sa China sa Pilipinas, kabahin eh siya pagpangisog din sa Asia-Pacific. Iyang gihulga ang Taiwan na iyang i-invade, kabahin na siya pag-assert siyang liderato din sa Asia-Pacific. Ngunit ang tubag sa Estados Unidos, o pivot me, anak na may mututok sa Asia-Pacific. So, gibiyaan nila ang Middle East. Ngon ang ilang gidasig ang Saudi Arabia pag-normalize sa ilang relasyon sa Israel, gibiyaan na nila ang Middle East. Niyan na sila magsentro sa Asia-Pacific. Pero tungod iningubat sa Israel o Hamas, panun na sa dito balik ang mga Amerikanong sudao o mga Amerikanong ekipo. So, posible, mabahin niya ang resources sa Estados Unidos, may banan ang ilang focus din sa Asia-Pacific tungod sa gubat sa Israel o sa Hamas. So, unsa may mga consequences, unsa may resulta ining decoupling sa ekonomiya o sa teknolohiya sa Estados Unidos o sa China? Number one, higher cost for consumers and businesses. Tungod sa pagka-disrupt sa global supply chain, kay nag-away ang duha ka mga nasod, bumahal ang presyo sa mga paliton sa tibuok kalibutan. Ikaduha, slower economic growth. Makapaluya ni sa kalibutanong ekonomiya. Kaya mag-adjust pa man. Di man ni kadaadlaw mahitabo ni decoupling. Ikatulo, increased geopolitical tensions. So maa ni, nagtagkan kayong lalis karon sa Estados Unidos o sa China, kabahin ni sa decoupling. Isig palabuanay sa ilang dominance sa nakalagayang bahin sa kalibutan. Ikaupat, a more multipolar world order. Pasabot ini, mutumaw ang bag-o mga nasod isip alternatibo sa China o sa Estados Unidos. So ang doon ay potential na mutumaw, muling kong pag-ayon tungod ani decoupling sa China o sa US at Japan, ang India o ang Germany. O arita sa atong viewers' views last part. Ang inyo lang reaksyon sa atong programang Panahom Dayong Kilom-Kilom kagahapon. Kagahapon ang isigot taong taghap o kapalaran. Faith o chance? Katong magtiayon ba? Nga, sa wapas sila magkaila, wapas sila magkahigugmaay na litratuhan sa usa ka lugar dito sa Qingdao City sa China 11 years ago. Wa sila makita. Ang babae ni Pusing Ugiya, ang laki niya siya background ni Pusing San Ugiya. But 11 years later, nagkakita sila sa laing syudad. Huwag ni sila maghabaoan ay nga nag-abot na rin sila o samang lugar 11 years ago. Nagkahigugmaay o nagsugod na sa ilang pamilya. Si Sam Dapin, ingon, I met my late husband of 23 years. I was 27 years old that time while running away from my boyfriend. Pero to rebound na relationship. Kaya nahadlok ko mga sawa na siya. Kunya, dato man sila sa Cagayan de Oro City. Kami pobre ra. And the rest is history. And for me, it's fate June from the heavens. Sinatag ko sa langit kinigiyang bana. Si Rebecca Monares, naingon, ang ako na yung mahuna-huna, mauning names na gag-connect sa akong kinabuhi. Ang nagugos na ako sa birth, ginganlan o Dionisio. Ang nagbunyag na ako nga pari, si Padre Dionisio. Ang nahimo na akong father-in-law, Dionisio po. Motong nakaingon ko nga amazing kay Paulus Dionisio ang nakaangan sa akong mga sa akong may importante nga mga ngan sa akong kinabuhi. Muna nisulti ko akong giingnan akong bana mao di ay nga ikay gihatag sa Ginoo nako kay Dionisio man ang imong papa. Si Ferdinand Sugatan niingon, ako ug akong asawa could have met or have played or swam together on weekends in our younger years in Liloan. Our Lola was also their close relative on their father's side. But reviewing all our old pictures, I did not find any showing of her face. So, pulo sila tagaliluan. Sugat pa sila pagkabata. Pero wag yun sila kuno. Nangita na siyang litrato. Nakita na ba sila di ato. Si Attorney Manning Golo, naingon, akong asawa na tao March 14, 1963, dito sa Rojas City. Ako na tao August 19, 1963, diri sa Leyte. May problema man ang akong asawa sa iyang birth certificate. Among gipangayo ang iyang baptismal certificate aron
i-indig, i-tandi ba, kumpara sa iya birth. Nakurat ko pagbasa sa iyang baptismal certificate kay gibunyagan siya pagka August 19, 1963. Sa adlaw sa pagkatao ni Atty. Maninggulo, lipay kay ko kay nabunyagan ako asawa atul sa akong date of birth. Nagsaon ha? Si Nem Saseda na ingon sa simbahan minakita sa kong asawa, ako sige kong simba kay sige kong pangita o buyab. Nangaliya siya o buyab. Samda akong misis, sige simba, kay na siya'y crush na nagsige sa simba dito sa Santo Rosario Parish sa atbang ni sa main campus sa University of San Carlos. Pero after 2 months, nagkatutukay region in town may pinagi sa peace be with you. And the rest is history. Ganito, hindi mo mga sugilanon sa gugma. Si Jojo Alcalen ni Adto, pag-adto na ako sa Canada, mga 2008, doon ay dollar store ng ilang baligya, pulos $1 ang item. Gikan sa sabon, lotion, gadget, lipstick, etc. Basta pag-uli na ako sa Pilipinas, balik duhag jud kabalik bayan boxes akong da, pasalubong, pero wa sila kahibaw, tag-dollar ato ang presyo sa akong mga pinalit. Si Ronnie Pasio, nag-isgot na sagot ang mga langyaw nga mga brand sa beer kagahapon. Kabayan na itong istorya sa panahon dahil yung kilong-kilong. Si Cerrone Pasio, ako din idol sa Sky Cable sa una. Asa naman karon si Cerrone Pasio? Na malhin basag ka sa PLDT? I first tasted Tsingtao beer in my trip to China in 2015. Available ang Tsingtao sa S&R. Hindi na di Tsingtao, kuno din isubo na sa S&R. Siko ni Cerrone Pasio. Si Victor De Aquino na ingon sa Saudi pa ko, trabaho, bawal ang alcoholic drink. Pero kompleto mi sa beer dito, lain-lain nga brand, naaga ni San Miguel, pero non-alcoholic. Ang iyarang kahumot o mientes, taste beer good. Mao nga, mo inom mi, at dohidlawon mi og beer nga hubog-hubog lang sa huna-huna. Kuturo sa huna-huna ang inahubog-hubog. Si Beckham Cachero na ingon, try Crest Beer. Nabi Crest Beer din sa ato Subo, 10% ang alcohol. Uy, mas isog. Lami, mauna usually akong liquid lunch every Pay Friday while akong kuyog puti San Miguel Pilsen. Pale Pilsen ang iyang paborito. Si Nils Golchano na ingon, tinuod yun na, truth is stranger than fiction. Eh, tagsaon na kayo itong kitabuo. Nag-abot silang lugar 11 years before sila nagkaila o nagkahigumay. The third jegs na ingon, lami bitaw ang Tsingtao suwayi sa 7-Eleven. Kinaasa ko ng Tsingtao sa 7-Eleven. Diha ko tigpalitan. Pero karon minus na po, tagsa na lang ko kakita o Tsingtao. Doon na siya'y katinawan atong nahitabo dito sa China. Kaya usas atong naisgutan gahapon ang May 4 Movement na nasuko pag-ayo ang mga estudyante o mga trabahante sa China ngano ang Tsingtao City gihatag sa Germany ngato sa Japan. Imbis na kuha na nilagikan sa Germany, gihatag ngato sa Japan. Neutral ang China sa World War I. Ang takbayan sa Tsingtao susama og status sa Hong Kong ug Macau. Mga syudad sila nga daplin sa dagat ug gihatag gibaligya sa mga Europeans. Gihatag ang Tsingtao ngadto sa mga Hapon isip ganti sa ilang tabang sa gubat batok sa Central Powers. Naapil og hatag ang mga kanhi isla nga sakop sa Espanya nga wa gibaligya ngadto sa Amerika sama sa Palau, Micronesia hasta ang kapubud-an sa Bonin nga wa makontrolar og tarong sa mga Espanyol. Tanan yuta nga gikuptan sa Alemanya sa Pasifiko gihatag ngadto sa Hapon. Alang sa mga Hapon, ang pag-apil sa gubat sa Europa usa ka paagi aron mahimo silang equal sa mga puti. Apan ang kagamay sa ganti o pagsupak sa Europeans nga mukatap ang ilang gahom sa Asia, mao'y usas sa mga gikaligut-guta nila sa Britanya o sa Amerika. Sa side sa China, unfair nga gihatag ang Tsingtao ngadto sa Japan kay giisip nila nga ang tanang yuta sa Tsing sakop gihapon sa China. Sagad sa mga teritoryo nga giangko nila karon bisan sa hilom na isakop sa Tsing Dynasty. Doon ay daghang matang sa kasayuran. Doon ay kasayuran pinadailang. Dali ra kay mahibawan. Doon ay kasayuran gitaguan, gilumluman, angayang, kuy-kuyon sa katawan. Kasayuran Kinoy Kuyan. Doon ay bagong gimmick karon si Vice Presidente Sara Duterte Carpio.
mukatkat siya mga bungtod nga habog kaayo. Apil siyang gikatkat ang mga bungtod sa habagatang Subo. Unya abunda kay siya o mga literato. Sunod niya project, mukatkat siya balik sa Mount Apo, iyang giimbitar si Senador Bato na magkuyog kuno sila dito aron ang pagpalipod sa kinaiyahan hatagang importansya sa mga Pilipino. Ya human nilang pangatkat sa kabukiran, buato ni siya o mga gagmay kaayo nga mga kananan. Pagpaliterato ni siya nga nagkaon sa karinderya nga usay makinamot usahay pipilar in town ang sud-an niya nga nadayoy family size or kining dako nga botilya sa soft drinks nga kinaham niya. Na kining maong mga litrato nga gipakatap sa social media, klaro kaayo kung unsa ang punterya. Kini aron pagpintal ni Inday Sara isip pinangga sa masa, nakikiusa sa masa. Ya kanang iyang kinamot-kinamot di eskarinderya, pagpangupya na sa gihimo sa amahan niya. Nawagin untay problema. Kay tanan niyang litrato, sila may nagpili, ito niyang gwapaha. Muna, makitaan ba niyong nga may saning opisyal ha? Kay komportable sa pakighugoy-hugoy sa masa. Hangtod makarealize kang, uy, kapin man sa upat kagatos ng iyang gwardya. Uy, niabot ganito kapin 500 sigon sa report sa COA. Uy, kanakog silduhan. Anang security detail niya? Diin man niya ipahimutang ang iyang kapin upat kagatos, lima kagatos ka mga gwardya. Samta ni kaon siya sa labing gagmay ng mga karinderya. Diin man ka ipakatap ang kapin upat kagatos niya ka mga gwardya sa dihang sa habog ng mga bungtod siya nagsakasaka. Unsa may assignment sa matag-usa sa kapin upat kagatos niya kagwardya, siyamta na hungit-hungit siyang pansit dito sa karinderya. Usa kagwardya ni susi sa soft drinks kung wabay bumba. Usa kagwardya ni susi sa pansit kung wabay hiloi sa tag-iya. Usa kagwardya ni klaro o huga sa plato, ni klaro limpyo sa lamisa. Ano ni mo ma-realize ba ang pagpakaroon ingnon yas politika? Nga nagamit na ba sa atong kaugalingong kwarta? Magpakaroon ingnon sila nga pupri, magpakaroon nilang yano, magpakaroon ingnon silang masa until you realize kapin upat kagatos ang ilang kwartya. Ako tanaw, tanang customer sa karinderya, di alibwag pag-abot sa kapin upat kagatos ka mga kwartya. Kung tanaw, rin ng mga hulagway ni Inday Sara, kasagaran magkaon di sa lamisa, siyarang usa. Huwag gani maapil ang mga sakop siya pamilya. Huwag yung laing customer nga nagtikaw-tikaw siyang gisudlan ng mga karinderya. Klaro kayong gihawanan aron secure ang iyang lamisa sa iyang kapin upat kagatos ka mga gwardya. Ang akong gikagulan, giunsa niya pagkatkat ang kabukiran. I'm sure gisecure ni sa mga gwardya ang kinatibukan. So tanang mga bukid sa silingan, gikatkat sa mga gwardya pagsusi wa may sniper dito nga ipahimutan daan aro pag-target sa ikaduhang labing taas nga opisyal sa atong kagamhanan. Yan kini aron lang niya pag-project og imahe nato sa atong katawan. Aron pag-neutralize ining iskandalo sa confidential funds nga iyang nahiaguman. Yan ipakita nga pinangga ko sa katawan, nakigiusa ko sa katawan, nangawat lang og dutay sa confidential funds din ako kahatag og kwintada ninyong tanan. Ingon ini ka usikan ang atong gobyerno. Binilyon ka pesos ang nausig ng pundo. Aron lang ika ulog-ulog ang ilang mga kapritso. Ano ba silang tugutan na magpadayon anang maong iskandalo? Nagkasalamat yung padayon nga pagpakabana o pakigbiso pagtugkad sa mga implikasyon sa labing mahinungdanon nga mga panghitabo sa atong palibot. Aron kitang tanan, makaangkon sa kahigayunan pag-umol sa labing gawas nun, labing makiangayon o labing lingon nga baruganan. Maukad to ang among baruganan. Unsay imong baruganan? Nagkasalamat sa imong pakiguban.